Kumusta mga ka-listeners? Maayong adlaw sa tanan, no? Ang oras, kuan. Time check. Alas 10:12 sa kabuntagon mga ka-listeners, no? Og sayo kayo ming kuan, ming text ang taga Shopee, no? Nga niabot na order nako nga kuan. Katong radio. So atong i-unboxing mga ka-listeners, no? So dara. Gi karton radio ni mga ka-listeners katong gi-sponsor ni Ma'am Life Journey nya ato ning tanawon karon og aroma testing na to ba, no? O legit ba gyud ni siya nga makakuha bag di HP. Ito ning testingan karon. Unboxing ta mga ka-listeners kay na po nag-request ato no nga unboxing ko, no, kung moabot, no? Unboxing ta. Yan. Unboxing. Ano gini siya mga ka-listeners. So, naot nata nga okay siya. Yan, safety gid giduha karton mga ka-listeners. Safety gid. Giduha karton. Yan. Nara ang iyang design. Drawing. Yan mga ka-listeners. Yan, nara. Bita ka na headset, pakapin. So, ano ito? Matisting mga ka-listeners, no? Headset mga ka-listeners. Okay. So, dan tawo na ito nagtarong. Ay dahil manual yan mga ka-listeners. Kunya ang iro nagpa-shoutout na po. Nagpa-shoutout ang mga iro na po mga ka-listeners. Mana gini yung iro, mga iro. Yan. Yan. Tara mga ka-listeners. So, diba? So, pataban mga ka-listeners nga remote, no? Dunay remote na napoy pakapin battery. Yan. So, tanaw na to ni. Hindi yung kuan charging cable, no? Pang connect na gini sa ato ni matesting karon sa kuan sa solar generator kung unsay gyud siya kakusgan mo on power ba, no? Kini ato ni siya tanawon. Abihan akong dako ni mga ka-listeners kay dako man sa kuan sa pictures ba. Dako tanawon. Yan dili dako. Yan. Taruhon di ayan. So, dara mga ka-listeners, no? So, muna yung tagbuhay sa tubangan mga ka-listeners, no? Yan. Yan. So, muna siya mga ka-listeners. So, sponsor ni Ma'am Life Journey. Kini maong, kuan, maong video cassette, no? Cassette player, no? Maka-play siya og mga old cassette tape. Maka-play siya og CD, no? Nasa CD player. Sa unang panahon mao ni gitawag component, no, radio component, mo ba? Component player. Pero lahi ni siya mga ka-listeners kay naay gisabay nga binag-on, masaksakan di. Bako masayop, masaksakan ni USB. Mga ka-listeners. Mira. Kini siya. Ayan, tempat klarohon, oops na. Kini siya mga ka-listeners matawran og SD card o USB, no? So, ayan. Hindi siya kay magtakob-takob ba? Di po halata mga ka-listeners ba? Nagtakob-takob ba? Ayan. Yakin eh. Open. Ayan. Ayan is masudlag CD. Ayan mga ka-listeners, no? So, yan nira. Ato ni testingan karon.
nya kini sa kuan ni kaset no i-open yan. So maptistin ako to ako mga old cassette tape no nga na-record nga drama sa una. So matistingan ni ug unsa siya ka maayo gid nga pagkahimo ba kay bag kuan ni binag-o gid ang sa una gisabayan sa binag-o nga kini mga USB ug SD card no giusa na tanan ba. Hitsas tanan ni mga listeners nya. Pwede po siya makuha no napod siya ay isa man para ni sa kuan dahil sa magpaplita og mga USB SD card no napod siya ay kanang si tawagan ning LCD kanta maayo ning review pero ato yun yung testingan ron nya AM FM. So mo na akong kuanan yun sa tanan yun AM no kay maminaw tag DWHP. Aripikas sa function ni sa radio, sa SD card o sa tape no, sa tape mo ni siya ang mga ayang switch no. Sa likod mo ni saksakan. Oh, shout out sa Ero no. Nya ato sa tanawon ning sa manual mga ka-listeners no kay makibaw tag usaw ni pag operate na. So ato ning testingan ron. Manual mga ka-listeners sa tanawon ni unsay inaani. So igang kayo ang kabuntagon ng mga ka-listeners alas 10 sa buntag no. So bita-bita kay nay bagyo-bagyo nga maghangin-hangin og kusog. Ang Ero ga pa shout out na po itoy. Karon mga ka-listeners ato ning i-testingan ron. Tingnan nato sa solar generator kung ano siya niya ka kuan. So nakasaksak na sa mga ka-listeners. Ato ni testingan og asa ni repeat. Gusto ka na mobilar ka bihay. Yan na ko ilubog siya tanong ha. Ha? Iyo ta mo kita malubog. Kanang mga classroom nga ko ano. Hindi mo sabot dili siya mo palubog sa nitso ate pres kay mahal. Ato siya sa balat kanang yuta. Sa yuta lang oo. Pero ang karon mga mahal kayo nga mga kuwan yuta man natin pres no. Ang karon mga mahal kayo lugar. Pero palit kanang ko anak. Pero dai kanang murag siminto dos laon dindot kayo. Gipalitan nimo ang yuta. Palit ang yuta mahal na kayo. So mao na diha. Ya, ato na siya sa publiko ng ate pres. Ay interview nga sa publiko no? Sa ayaw lang, ang nabuang gali akong kuhan, ayaw lang palit og bon chamber, dukdukan lang na akong dukog. Ano, ibud-bud. Ibud-erta ha? Ibud-erta. Ibud sa dagat. Pagpungon. Oo, unya kanang pananglitan og sugon sa mo mama mangumpra og bugas anang buntag sayo kung Domingo palugsungon mamig sayo. Pag andam daan migso, kay mugikan mamig ta alas 3 sa kadlawon. Katong dukot na sobra kagabi, mao to ano sa mong mama. Initon. Dili tinigong, lami ba ng tinugong isa to. Lami ng tinugong. Pamana mo kaon dito sa katong tinugong, paumon me. Ha? Sa'yo na bang binawi? Ang umon ko sa may iyo sa ipa-umom ninyo. Sa usay. Hindi ko na mo ka tinong mo mama. Pag timo mo, andama na yung so, kanang paghinay mo kay makaligato mo ha, makasunog mo mga kugon, kalaya. O na, pag mo Sige mo megloy abay yo. That time check was brought to you by Joy. Sa isang patak ng Joy, doble ang So mo to mga ka-listeners, so kusog kayo mga ka-listeners sulit ba? Kuha yung DWHP ba?
Wala, nya karon ato ni unboxing ning kuan. Ining battery. Rechargeable battery ni mga ka-listeners, no? Rechargeable battery, no? Ato sa ning inaog mga ka-listeners. So okay siya mga ka-listeners kay okay na pa 100 yung radio. Makakuha og DWHP. Kini ang battery. Sakto baka ning masibo baka pud, no? Kay matauran may siya battery mga ka-listeners, no? So inaot ta nga sakto siya. Uy. Gamay man mga ka-listeners. So may unom ni siya kabok mga ka-listeners. Ang ahaw lang. Maurang pa ni. Ano maggamay? Mo ni siya mga ka-listeners, no? So, i-charge na siya. So, atong testingan, umuarang ba ni? May nag-muarang kay matang sayang. Sayang, og di muarang. Mahal-mahal ba ni mga ka-listeners, no? Nga, one. Battery ha. Unong kabuk. So, mura siya gisulog. Pouch ba? Yan. Unong kabuk niya. Ito ning tanawon tanan. So, rechargeable ni mga ka-listeners, no? Na USB. Pero wa pa kapini og kuan. Charging cable. Wa pa kapinig charging cable pero okay ra kaya naman tay kuan para sa cellphone. So ato ni matesting karon og na ba kay power daan eh. Problema og walay power daan i-charge pa gid eh. Pero type C ba ni? Og type C. Type C okay. Fast charging ni. Okay, type C mga ka-listeners. Yan. Yan mga ka-listeners. Butang na ito yung battery. Kini ato testing ni bisig na power daan eh. Sakto gid eh. Testing daan. No? Para ito testingan. Okay na kasi. Yeah, so, yan, anong dapita? So, dili siya makuha mga ka-listeners. O, kuan, DWHP, no? Tatango na ko ng battery. Testing nga ito balik sa kuan. Balik ko na ito sa kurente. O, kaya ganyan, nakuha mo ito, di ba? Ang ko na ko ipasortihon. Karon gibaterihan ako. Di nun makuha. Naunsa na ni. Yung testingan karon sa kurente. Anya ato takuban. Balik ko na to ni kay DWHP ato ang kinaham. Kinaham na to ang DWHP. Muna nga di mahimog way DWHP mga ka-listeners. Extension cost. Hello, Washi. Noon, Judy. Pagpasok na nagulay asul, puti. Iya ba gidikuto ka nga kumbanas ha? Gisultihan na siya nga di padayunon tong tawhana. Gusto nung padayunon unya pakanon pa. Pero kadto sa wa pa siya sultihin ni Parisano. Halos mutuo na siya sa gisulti Paritino. Why klaro ebidensya gyud. Unya. So makuha siya mga listeners kung kuan, kung ang ato ang gamiton ang kurente, no? Diri sa generator. So
makuha ang DOHP kung easy atong gamiton nga power, no? Easy. Nya ug battery na karat na, hindi na makuha. Itong balikog testing ang battery ug nasit naman nato sa DOHP, no? Itong balikon eh. No? Oy, matian. O karon na ipon gyud kuno na itong bait talong gatinong gyud ta matagad-law gigi tok plato na katul. So medyo karat mga ka-listeners. Pero okay na siya. Kuha ng DOHP. So ang atong testingan diyan ang kasitip na pud CD player kaning CD, no. So mga ka-listeners, dinhi ta putlon sa nako akong vlog mga ka-listeners, no, kay taas na ta kay vlog, no. Ako rang ibalik og vlog, no, kanang mapistingan na nako tanan og okay ba. Labi na sa CD player ug sa kasitip. Pero okay na siya, function na siya sa solar generator. Nya function na siya ang iyang battery, no. Makuha na ang AM pero medyo karat lang. Function sa ding headset, no. Kaya wa pa matistingi, no. Tingalig mao ni gamiton sa CD. Ako rin i-vlog o balik o sa gani kay magbasa pa ko sa manual mga ka-listeners kay wa pagit kinahanglan basahon ni para masabtan yun makamauda yun ba kay kanang kuan lang takatakaan lang murag di madali, no. So thank you so much mga ka-listeners for watching ug God bless sa tanan. Salamat kay Ma'am Life Journey, no, sa imuhang paghatag ini. So salamat kay Ma'am. Tungod nimo nakapalit ko aning mga butanga, no? Solar generator nilang Ma'am Jisuli, no. Si Ma'am Life Journey Ma'am Jisuli nagkuhan sa generator, no. Nya sa kiri kang Ma'am Life Journey ning kining cellphone natong gigamit pag video ron ug kining cassette player, no. Ug napadwi battery nga unom ka buok nga rechargeable. Yato pa gyud ka nang maabutay pa nga solar power bank, no. So gi-sponsor ni tanan ni Ma'am Life Journey ug sa daghan jud kay salamat Ma'am Life Journey, no, sa imuhang kaayo ang Ginoo rin magbalos gid ma'am sa imong kaayo. Hatagan ka kanunay maayong panglawas uban sa imong pamilya. Nya daghan pang mga blessings ang moabot kanimo Ma'am Life Journey. Salamat kayo. Ug ni Ma'am Jisuli, no, kay ang nagtampuhanay ini si Ma'am Life Journey ug si Ma'am Jisuli. So okay siya mga ka-listeners, no. Salamat kayo jud Ma'am Jisuli sad, no, sa imuhang pagtabang nga nakakuan ko ning solar generator, no. Kay tungod ninyong Ma'am Life Journey na nakabaton ko ning mga butanga. Ug kaninyong tanan mga ka-listeners, salamat kayo ninyong tanan, no. O ni kuan sad di ay ni Ma'am Grace Blanca Flor ug ni Anje Di Binagracia. Ug di lang ako tas unsa kung kanang mga shoutout, no, sa sunod na may gan mag shoutout, no, kay taas na kaayo tong video din na tama. Thank you so much for watching ug God bless atong tanan. So, okay, paminawan ninyo ang part 4 sa Busyong ang Dispatcher. Ang miyagi ato na sayran naglalis na sab si Busyong og Tilde ug nagdako ang ilang panag-away hangtod nga miabot si Buta ug gidani niya si Busyong sa iyang payag. Ug didto nagsulti sila. Mga higala, ani kitang bahin na mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang Dispatcher. Maglagot ko ng mga ginikanan nga di tinuod. Labi na lang tao nga samang Tilde. Sus, may pakuruntihan ron mo kirig, eh. Dili ka naging baulian ni Tilde nga imong nanay? Wa lagi ko'y nanay. Ang ako nanay patay na. Dugay na nabukog. Nagparehas akong tatay nga patay na sab. Yun na. Sa tayo gisulti? Naliwat ko ni Kinsa? Habuta? Kinsay ako naliwatan? Sultihi ko Kinsa. Oh, tungod na ng imong naong mistisa ka. Murag kag anak o katsila. Naliwat na imong batasan sa usa ka taong katsila. Oh, nako bag nakaila ka sa kong apuhan. Wa ko makaila. Boyo din sa payaga. Ayaw na pagawas. Aron dili ka magkakita og away.
Nga ano bang kontraryo man kay Bustilde? Kaniadto pagid mong sigig away. Tungod kay dili ko gusto mga taong sama niya. Bakakon, bugira, igat, tiguang. Baya, ang postura sa tao, ayaw iangin ang iyang pagkasiya. Tiguang na to na still di, apan buutan siya. Sus, buutan. Buutan si imbaga. Sus, naon sabay ka, ka-high blood ba ni mo? Pag inom dito tubig bugnaw, aron na, mabugnawan ang utok mo. Laban kang tildi kay uyab man mo. Tanawa ragod ka? Nga tinood, be. Ang imo yung kabuang mo, gipatuman mo sa imong buot. Itapil ko ni man tildi. Urbida. Ano na, asam ka? Mula ka ako, dini ka lang. Tanaw computer, at malingaw ka. Tanaw nung kong bold noon, may imo. Uy, shh, ikaw. Wala tanaw. Total dako naman ka. Hadis ako luod. Mauna. Na sige, diha ka na. Madto ko sa underground. Ayaw. Ha? Anong dili man? Basta lang. Naay mga butang diha nga, dili nimo ang tanaw. Unsa? Diha ka na. Daghan pa kong tukion ining buta. Doon na pa'y mga tanghaga nga wa para ko masayri nga iyang nahibawan na. Uy, naana si Buta. Nananaog nagit kasi ang payag. Siya ramang usa. Wa busyong. Ngano ka, ha? Wa baka niya latusan, no? Mayra, untag latosod aron mamatay. Ay, hilom nang, uy, nung sabi at taong ka. Ganong kontra man kayo mo. May gani. Kay, wa bawi ani boss yung ang tindahan. Okay nga do, mahadlo ko. Sige, ipabawi. Kay paabago na ko sila sa kong yuta o dakong kantidad. Siyaro. Hilom na kini asbuta. Ay, sapa. Man, niya itaw din may tao pa din hindi kita. Niya Wara-wara ko ni akong sungkod. Niya anak kas tindahan buta. Ale, lingkod. Niya itaw, gidi ay. Hay may lingkuranan. Dere, nakadiyon ha? Ang bayot ni Presidente. Di man kakakita. Di ah. Leri, di ah. Lingkod. Si Tilde ang himalikas ni Kasal. Niara ko, buta. Maayo. Tilde, ako'y mangayog dispinsa ni mo sa mga silultihan ni Bosyong. Pasag din ang bata Wani siya usahay siyang una-una. Naglibog bitaw ko ada di Sukad gana ada siya puyo sa imong payag. Haod na kaayo. Nakurtok ng utok. Na ikaw himalikas masagay ka. Sigan man mo siya balikas mo nang niisog og samot. Sagdi lang, hinay-hinayon na siya pagsabot. Dili ba'y alim nga wa siya ginikanan. Ay diha bitaw ta ko. Iya kong inahan. Apan unsa iyang gipuhat, gikontrahan man hinuon ko. Sigihan kong away. Hanggaw. Nagduhiraw pa na siya, Tilde. Wa pa siya magkasabot ning kalibutan ngayang nahimutangan. Maayo unta lagid mamahimo na siyang babae sa hingpit aron manguyab. Ug tadtaro aron mumabdos. Uy, simpa ko, Tilde, ikaw ayaw ana, Tilde. Ayaw ana, ikaw ba? Kana si Bosyong, ato na siyang tuluan. Tulir na to aron mabutan. Dili kay atong pasagdan nga magumon sa mga bisyong dili tawhanon. Unsa to yung gingon buta, tataron? Tataron ko no. Hait nga sundang? Dili, mumabdos pagunang sundang. Mumabdos paguna. Ako kami kay sundang aron mumabdos. Tilde, asabtag unsay tad-tad ipasabot mo, Tilde. Pabuang-buang na naskinide. Tama, Pwede kiwa-hiwaon lang. Gusto kibuta ng Tilde, oy. Gusto kayang giingon. Sige. Sige, kabunay husto. Husto mo. Ha, may pang magtostos. Kain matog akong tabako, kinide. Ambot lang nimo. Di aram to si mong ba ganina. Hindi nimo ibutang.
Ay, diara. Nas baba. Diara. Nas baba. Sige. Istoryaw na mo diha. Gitangag. Ay. Tiguang na gyud. Marabako din na still di kinidi. Tagsaraman buta, pero tabakor po ng iyaha, dili sigarilyo. Bisan pa. Magkasunog ya po nas baga. Kining butalain may ato. Hay, mas busyong. Oh, to sa sud sa payag. Wa na ko pagawasa kay magkakita lagig away. Labi na magkagkwintog si Tilde. Magbalik kasay ang duha. Ambot, anak nila dili magkaduol. Dugay naman na sila nagtipon og puyo. Dosyong sabta, kay dugo. Anong taon na siya Naghuwat ka na siya nga. Mupakita na niya ang matuod niyang inahan. Unsay nga? Matuod nga inahan? Doon na ba na inahan si boss yung buta? Uy, ano na kasulti ka man sa nini buta? Suhito ka sa kinabuhi ni boss yung? Ha, buta? Nasuhito ka ba? Tubag! Uy! Wa ako masuhito. Pangagpas lagi ding ako, Tilde. Tilde na sa gilitok. Nakita ko si Aika. Nga nagdaster ako dire. Kinid nasipyat ko dito. Gusto mo akong naiti, Sama diha, oy. Hasta buta imo mang siaw-siawan. Pangagpas ala din ang imo. Ako, pag masuhito ka. Ito ba, magsimag kang bugal-bugal. Ayaw kalimot, nga bisag nabayot ka, pero presidente kas una. Hindi magkadayot. Saba diha, oy. Sinirikta ko na may magkadayot. Daginot ka magbuta, oy. Ako'y matag-iyan yung grocery. Ang arani mo. Balik ta. Kaya kung monsulti ka, kanang muramang dunugkuan ka nang umurag suhito ka ba siyang kinabuhi? Kundi siya gikan, kinsaya mga ginikanan. Murag kang suhito. Ayo! Oy. Unsaron? Ayo, palita ko! Unsay imo bata? Abi na kong manan na pron. Tama mo para sakit siya nipon. Ha? Oy, atos dentist dong. Sakit ka imo ngipon. Sabok ko mabisa kung sa malimong nauna-unaan, oy. Payot pa siya sa Ay, balik dire! Ay! Unsa kuno? Balik dire kay Tole! Untag ka! Manuway! Unsa kuno gidaan nimo? Payot ko rin das uwan! Unsa may gipalit atong bataa? Butoy, mga ko rin sa dentes! Dentes ba, oy? Buang bataa, oy! Permi itong mapalit dinhig mga butang, awa dinhig baligya, hanggaw! Nga ako, palit ko siya... Nana sila ay. Saron? Daghang customer. Kanang lanot. Daghang customer na. Sa unsa ko. Mangutan ag unsay iya. Imo, silheg. Silheg. Kadali, dia. Akala may nung una kay Silhig. Unsa may nakakuha ang ining tindahan na. Ang bisultihi ko kinidi kay atong paliton. Aron inyong i-display. Unsa man. Wa kay anak dito sa Amerika. Por eso, nangandoy kag anak Ian imon gipangita aura. Mao katong imo na anak nagilabay na dinhi Enong ka. Wa na to dinhin bata. Patay na ka to aura, Carmen. Buhi pa siya, papa. Usa siya kabatahom nga papay. Basta ya! Sige kag hiskot na ang imong anak. Way siguro patay na ba, Mao lagi nga akong susihon at tuon ko. Aron akong masayran ko na papa siya. Buhi, papa. Ayaw paglakaw na ikaw ra, Mag-agad ka sa ako kamanduan. Papa Solotorio. Dinhi ka sa ato. Dinhi ka sa ato na pagbalik sa Pilipinas. Dinhi ka. Ana akong gusto mawan, imo na sundol, Entiendes? Dili kay magbuhat. Bisan pa sa akong pagilaron, mag-agad ko nimo. Alex! Asa ka man mo to, Ato sa manakabos, mo ba? Wa, nakatong imon hinikugman na nakapaanak sa imo. Dugay na siya namatay, Tungod sa iyang kakabos, patay na siya. Por eso, kalimse siya.
Kung gusto ka na mabalik sa Amerika, kaya to man na nimo na bana, nagpaabot ka nimo, adunahan siya. Ibisan pagwa ka mo'y anak. Gihigugma ka niya, Carmen. Lahi ang ibati kong gugmaalang kang Samson. Kaya! Hirap! Ikaw ang nangakumpana dito. Sama ni mong pangidaron. Busa dili na bupitik ang akong kasing-kasing ug gugma niya. Kipagkaslan ko lang siya tungkol sa imong pagbuot. Después, ang ngayon ka bang mag-uuni na nadato ka na tungod sa ako nagibuhat. Milyonarya ka na Dala na inyong pagka-milyonarya. Dili ka pa niya na Papadili na ko balik sa Amerika. Kinahanglang kita kong yun din ang akong anak. Sayod kong dako siyang buhi. Busa magkita mi. Naminyo man siya uwa pa. Kinahanglang magkita mi. Pinagi kang Solotorio Visconde. Ako masayran kung buhi pa ba si Carmen. Papanunsahon ko. Ano magkasulti kami si Solotorio Visconde. Nga kontra ko magkaisiya. Hapit ka di ko niya patya ka niya to. Ug karon sa ilang pagbalik din sa Pilipinas. Usa na siya ka na composure. Nga ako gikatpang. Suportado siya sa magkaragkuan din sa syudad. Unsa ko buhaton nga ikasulti ko siya. Unsa? Salamat sa iyong pagluwas na ko, ha? Saan ka mga tawanan yung magkaway? Ambot, huwag kong kaila. Basta, ang ilang sa nga na malagya sa drugs. Unsa? Kung ako pagbaligyaan, hada, katilaw noon. Pauli na, Busyong. Oh, Bastian? Niya ka? Kaniyara ko nagbantay ni mo. O, gipasagdan talaga. Ako lang kita na ang imong abilidad. Gilupig mo silang tulo. Unsa man ka din, Ako nagbantay ni Busyong. O kasi nagsugo ni mo? Akong uyuan, nga si Buta. Unsa? Ngano? May reklamo ka? Dili ni siya pusher. Sumas imong gituhuan. Kuan lang. Salamat sa iyong pagluwas na ko. Sa sunod, ang imong dakpon, mogot ang mga tawhana. Kay kadto sila ang mga pusher. Ug mga tao sila ni Toryo Purgatorio. Ang dakong pusher nga naglihok karon dinhi sa tong syudad. Ha? Unsa man? Di ka makadakop? Kay nagdawatan kag tuong nila? Unsa? Gibuhi ka ba na atong mga tawhana? Ha? Waoy! Tingali gibuhi ka ni mga tawhana. Maunang nagpanagana kag dakop nila. Busyong, wa ko ni ana. Sumagod! Ako rin pulis nga. Mudakop yun ko. Basta nagpusyon nga ako makita o ako ikasugat. Tingalig sulti lang na ni mo. Bastian, tana? Oh, tana. Busyong, daga na kayo gayon nga tiluwas ko ang imong kinabuhi. Hinaot nga. Musabot ka nung tanini. Ug nga, mupitik na ang imong kasing-kasing sa pagkikugma diri nako. Hinaot pa unta, Busyong. Kadiyot sa Bastian. Manghunong una ta. Ha? Ano?
Hain tong 5 ka tawo nga nagbantay na ako kaniadto. Sila? Ato na sila na destino sa farm. Anong tuaman sila dito? Sigun sa ako nasiran, namiligro ang farm. Nga tingalig, kalitan kinigsong o mga daotang tao. Unsa? Gihulga day ang farm o mga dautan? Mao ka na, Busyong. Mao ka nung tuwa sila i-destino dito. Kinahanglan masayod siya sa tanan mo mga kalihukan. Anong kinahanglan magkikimasayod siya, ha? Kinahanglan gid na. Tungod kay... Kay unsa? Nganong wa no ipadayon ang gisulti siya na? Ngano? Gayod lang. Basta, maunay man doon, ya. Sige, tana. Ay. Kien na ninyong gikaway, Usa ka tumboy yor. Usa ka tumboy? E después, Nanagan mi. Dihay pulis nga miabot. Og gisalbahan mi. Amo na tagpusilo ng maong tumboy. Mau ba? Kien an ngan sa maunang pulis, Usa siya ka Sargento. Si Sargento Eugene. Bueno, magigsulti ko nini tawana, Atuan ninyo, ipaariya diri sa ako na buhatan. Kay makigsulti ko niya, Ahora mismo, karon tayo, Oyor. Kinsay makigsulti na ako? Si Senyor Torrio Purgatorio. Unsa? Siya? Daray, senyor. Palingkura siya, Ikot. gawas na dito kay Kamilan Duhaan magsulti. Ipalihog, Sirhi an puerta, Oyor. Ako si Senyor Solotorio Purgatorio. Ikaw, mag-ila-ila kita, Sargento ko sa pulis. Nasayod ka na tingali na ini, Nyor. Nasayod? Mao managani na gusto ko na magkahigala kita, musulti ka sa tanan kung nasayran, Ania, ang kwarta, 50,000 pesos ka lang. Pasiunay ka na nasul ko kanimo. Kung musulti ka lang, gusto ko na masayran. Kiyan katong lakino na babae na gikaaway sa ako na sakop, ikaw man kunoan miuwang kanila pinagi sa imo magsalba sa pusil. Mahimo ba musulti ka, Ngano? Unsay imong tumong? Gusto lang ko masayod. Kay anam-anamon ko sa pag-ila kinin manataw na ako na mga kaaway. Gikasubo ko. Ngadili ko makasulti nimo. Huwag kuha lang ng imong kwarta. Dili ko mudawat niya na. O kung informasyon ang imong gusto masayran, wa kay makuha di rin ako. Tarong kung matang sa pagkapulis, huwag kay mahimo na ako. Dili ko madaog na to. Diya ka na. Deporta! Gisultuhan ko sa maunang pulis. Mananap! Sinvergüenza! Buisit! Ako, Dewi? Ano bang nagbarog ka man nas dapit na kung silhigan? Gusto kang apilo di kang silhig? Hawa niya! Dito ko gikan. Gikatubang ko si Torrio Purgatorio. Og gihatagan ko niya og 50,000. Wa ko mudawat. Ang iyang gusto. Gusto siya nga masayod sa matuod mo man. Og sa uban pang mikontra sa iyang negosyo. Unsa? Kung diha ka pa, masayod ka unta. Kung unsa ko katinuod sa akong serbisyo, nga dili na kinahanglang dunay datong na ako madawat.
Dia kena. Unsa to siya? Kalit milag kalami. Panuway. Ay ba? Tiwasan ko na kamo panilhig. Kaya na-still di ay, nagtanaw na ko. Ay! Kisirag-kisigihan niya mong lantaw di ako eh. Kahilas, bayas hambugera. Kinsa ba? Ay, kinsa pa? Karang nanilhig di astog tara di buta. Day, tanawa. Oh! Si Busyong ka na! Oh, God, siya kada. Ang igat baya. Nanilhig aron makita ni buta. Uy, nasayop ka nang, uy. Usa ko mas pakikita ni buta nga. Buta man na siya, man na siya kakita. Oo. Oo, no. Buta man da Enis, buta. Wa na siya gihambugan, oy. Gusto lang na siya nga manilhig di ha. Che! Lakaw dayon. Pastilan kini sila, oy. Bisag kinsa lang magkaunay nila. Manaway. Baya. Akong doulos Busyong. Ningaw pa man. Wa pa may customer. Budool ko niya. Nakigsulti ko. Yang. Kididi. Biyaan mong tindahan. Uy, inyong tindahan. Wa may namalit. Ningaw pa man kodrong olasas yung. Maba? Si Butahin man. Nasa sword ay. Doon nagkasulti cellphone. Kinsa man siyong? Wa ko may baw, uy. Lakaw mo ko. Nanay ni mo ba? Nga naman? Ngano wa mo gina si Mayong buot ni mo? Hangtod karon di gyud siya mo tuo nga aircon ka di haog na apay internet. Na, nang hiwi dayon sa kong gisultihan. Unsang taon siya eh? Gahig o sultihan din tuo. Nakapoy si katulad storya eh. Sagdi na siya eh. Iyaw lang katungod. Mauna, may paman ka kay mo tuo. Hambot ka na. Gahi ka siya patuon, oy. Ikaw, wag ka maliwat niya, no? Ano yabag nga ito maliwat mo kunya, di mo kunya anak, uy. Aw! Oh, di ay, no? Dili ka man di ay niya anak. Dagway anang tildi. Paigat gihapon sa tiguwang na. Lagi korek, hanggaw. Ang kanari. Ay. Kanari, yung pagkaliwat ni mo niya, ano kanari mo pagkahimalikas? Dili ko liwat lagi niya. Nasunod ko lang ni niya. Sige siya pamalikas. Bisa mo rosaryo, sige balikas. Uy, kulain. Tagadiin man dinas ng tilti. Lambot lang. Uy, tagadiin na siya. Eh, pangutan adid to. Oh, di ko ay. Di ko ay, suko pa lang na. Naray na eh. Tanaw na sa niya eh. Chismusa git. Kuansyong ka nang muramasag na nga bubuhunin mo. Ha? Ano ito mga bubuhuman, uy? Ay, naibog na siyang buta. Ato-ato lang nino. Ay, lagi panultis uban, no? Ay, lagi palapos dunggan niya, ha? Dam keringking kung muna siya bisag tiguwang na. Muna nakapait. Oh, paano kong dili? Guwa na. Dapat mo din na. Bantay, ha? Pagbantay. Dagway ba yan? Tilde, eh. Santahal siya, eh. Naunsa mo? Unsa man mo? Ha? Nagsige mo magpaglibak na ko? Waman mi man libak ng tilde. Ilom di Kennedy. Ikaw rong bayota ka. Doon na kay gibantayan na tindahan yan ni Aka din he. Nanong og libak. Ay, wa pa mong goy customer go. Ang amo, mag-unsa mo dito. Maglus-lus ka. Lus-luson ko noon ang naong ni mo may imo. Ikaw ba, Tilde ba? May mga tao din hingawa mong hilabot ni mo. Ano hilabtan mo? Gini mo na unsa ka man. Nganong sige na pamugtanaw na ko sa tindahan. Unya sige mong hong-hong dire. Unya katawa dayon. Uy, na unsa? Nangatawa ba gud ni nga man? Ikaw no ambot imong tiguwang nga kay. Sparring ka ba? Ayamat raw ang hagad manong ka na ako. Balian ti kasi mong kugong-kugong niya. Ay, sige. Sparring ta. Yeah! Gay na ka lang. Hala! Suka na! Suka na! Wala may palak. Patay! Hindi tabang. Tabang. Barong yan. Karate. Bitaw ka. Dili man kaparehas ni Busyo nga praktisado.
Ikaw ang makipraktis! Bangon! Ipanta ka ron! Bangon! Bangon! Alay, buta. kurong. Kabagi ko din niya. Ay! Kinsa man ang nag-aguroy diha. Aguro. Na. Karate. Pakat ang buta. Butaga ka na. Go! O, kinsa man eh. Kinsa man eh. Be. Ay, manay! Ay! Ito ko na nausang tao ko eh. Mapaumod naman. Di barog. Paghinay, san? Kinsa man to siya. Tora ay, milakaw nga nagbarag-barag. Kinsa man to? Nagbalian ting alis bukog. Tuan na mo gusto sa Tilde di eh. O lagi, hay man, si Tilde to ang babaeng himalikas. Natagak man noon ko tungod ang niya, oy. Lingkod ko. Naunsa mas Tilde, naunsa man siya. Uy, Nga wa na to buta eh. Wa na, tuan na, lakaw na. O lagi, naunsa man to siya. Naunsa to siya. Karate-karate man, di na tumba. Unya. Nalisa tingay kong katato kay nagtaki amang milakaw. Naunsa man mo, naglalis na sad mo? Nawa man good. Sir, may duol din nagiglalis na ako. Ay, baya ninyo. Pag-amigo na mo, oy. Day, magig-amigo ka ng tiguang, niya igat pag yun. Nang, unsa man ka? Kennedy, pirahar ko din akong TLB kay murag nalisa. Di ko makatarog lakaw. Unsa masad ka, oy? Nangarati-ngarati man ka nga dili ka man si Bosyong, di bang ka praktisado? Kada yung animal. Ipabarang ko na. Unsa na? Kinsa ba? Kada si Busyong. Ipapatay ko na siya. Ay, unsay ngan, imo nang ipapatay ang imong anak? Uy, nabuang ka? Dawa ko'y anak nga lakinon. Animal. Batasan. Ayaw taon anak nang oy, kay kanang imong gibati, no? Kuan, kanang unsay nasukulan yung kang Bosyong. Mag-amigo pa lang mo, nindot unta. Di ko makig-amigo anang igat. Bigatlong dako. Na, parehas lang mo. Kinsay pasultihon. Ikaw sa imong igat. Unyas Bosyong maingon sad nga, igat sad kuno ka. Kontraryo ba ninyo, oy? Tungkol na nag iyang pagkamaldita nga wa sa lugar. Haud, murag si Kinsa. Sos, kung nahibaw pa lang ko, gabaw ni mahitabo idigdako niya. May pagituo ko na lang ng animal. Aron wa na unta ko'y problema ron. Maayo! Maing adlaw! Nay, customer nang. Unsay ato? Tilde. Oy, Miguela, ikaw manggodi ay ni. Uy, kumusta man ka? Ang imong anak, lakinon gihapon. Na naman gani gipuyo. Unsa man, laki? Babay. Madama ko naglaki nga lakinon man na. Babay, gyud ikatipon. Ang imo, lakinon gihapon. Ha, lakinon mo lang. Na, labaw pa. Oy, yun na, unsa may ato nimo? Magpalit kog termos, oy. Naa mo? Oy, naidaghan. Dali sud lang. Og pili dire. Nindot sa ning imong tindahan, dida. Dako. Mosod ko, be. Ay, sige, dali. Dayon. Nanindag hapon kas merkado? Oo, sustener lang. Nabuhi man sad ko. Og naaman ang akong anak nga lakinon. Mamay akong kaabag. Naalagi po'y iyang uyab nga babay. Siking-sikit. Ay, may dalag na, oy. Di ay ako. Buisit sa tanang buisit. Unsa? Yan naman. Naakabay na ilhan nga mamamarang din, he. Kaipabarang ko da. Unsa? Uy, ayaw, uy. Imo ba yan ng anak? Anak ba? Nga pinunitan ko man lang na siya. Oy, sige ba yatag istorya? Sige na, may kilapili, oy. Hain may imo. Nindot ning imo mga termos, oy. Tagpila man eh. Kuhaan ninyo ang ngan, ninilakinon na inyo na gikaaway, gusto ko mailhan ko siya. Di napita magpuyo kinin maon na lakinon,
Amrag, taga-dito ng dapitan nyor. Malayo. Sige, kuha niya nangan. Kien aniin kauban sa pagpuyo, mas mayo ka na mailhan ta siya. Makuha nato an entero informasyon ni na animal. Namatlong siya namo nga na maligya may drugs dito nyor. Mao lagi na gusto ko na masayran an unsa iya na background, tingali gisuhulan ni kini mga pulis aron na mual kontra sa ato na negosyo. Lihog na yun ka mo aura mismo, maghuwat ko sa resulta ninintalan, nyor. Kailan di mo atong babayhanan ng? Oo, amiga ko to. Na maligya tong utanon sa merkado. Ug doon na sabto siya'y anak nga lakinon. Pero buotan, dili sa manibusyong nga salbahes. Ayo. Unsay ato? Gwapo. Kita ko glider. Ay man ani kaning mahalon o kaning disposable. Kana lang disposable. Okay. Gwapo ni mo dong. Ay kadiyat sa ha. Mayne. One click lah. Tagadiin man ka dong. Tagadiin hira. Kanang mangutahan ako nimo. Sama na. Okay raw ay. Available. Unsa man mag-data kay magpalit kog idibol. Unya na. Mangutahan na sa ko nimo. Kanang doon na mo'y silingan nga lakinon din eh. Doon na. Nga naman. Mangutahan na lang ko. Hain man siya. Naan siya na ni Ana payaga ay. Payag na yung gipuyan? Uy, kapobre din niya. Walang kamay bao dong. Nga naman ta? Naa siya? Tingali. Nga naman lagi. Kuan lang. Doon ang taga-tuyo. Unsa man na? Unsa may mong tuyo? Nara ay! Nay, migduwa. Nanay, siya na. Naatuot. Nanay, na pag-istorya mo. Ganun tanatanaw mo ka, Kennedy. Nay, doon ako nun sa ituyo ni mo ay. Ikaw? Ikaw tumitabang na ko, no? Joksong! Huwag ako na siyong! Ayaw! Huwag ko na kalimay, pinipait! Ayaw, ikon na! Huwag ka na siyang may ikon na itang gusto na, oy! Ano ka? Wala na, Sulti! Anong niya ka? Anong niya ka, Sulti? Anong niya ka? Siyong, may kikamigo ko nun siya ni mo, oy! Dili man naaway iyang tuyo, Siyong! Ayun na amigos na ako ka na? Ayaw pa sakit yun, Nay, si Busyong ay, kulatan yung kalit lang, man, hindi nga gwapong taon lang. Naunsa ka ba ng taon? Oy, Busyong, kabarumbado ba ni mong tao? Nabuang ka? Ikiha ni dong! Kiha! Di ko malisang! Wak mo kay bag-unsa ng tawana, ha? Kay gano, unsa man dahil ni siya. Nga nagpalit ba lang lighter din he? Lighter. Kawa ba namin kalibutan til diha ka niya. Kalit kaglaban niya. Unsa lagi sa inig tawana? Nga nung nangisig bang ka? Ug imo pag yun siyang gikolata. Wa ka magtanaw. Ay, miago das kasakit anang imong kubo. Bay, migo lang da bay. Bre, lamano dia. Susuon ti karon. Tanaw ara. Nagigamigo na niya ang tao. Nangisaw gihapon. Tanawa kon unsa ka kangil-an animala ka. Kaya pagtawag og pulis kay papreso ta de. Ano ni? Usa rin tabo din eh? Maayo Sarge kay niya ka, niya ay pulis. Hala, dak para guning kadahan. Nangulata lang og kalit sa akong customer. Busyong? Nangulata ka? Tanawa lang naong anak, kaila ka?
Uniyam ka? Sir. Bibi, bro. Iri kasahon ka. Nawa, di ko dang siya po, sir. Nawa. Watod kay dada. Ano niya man ka, ha? Oy, sir, unsa gud ni? Nganong dang rekisa man lang kagkalit, sir? Dilirnig siya bo. Unsa? Maora diha. Nahibong nakatildino. Nganong gikulata ko ning animal mo oray rason bati ka magdiretso diha. Kining gwapo na maligya ning siya bo. Kining. Sir, wala ko nang siya bo, sir, oy. O, ni ako kay nagpalit ra kog lighter. O, makik-amigo sab ko ining busyong. Oh, ngano? Kuan lang, wa lang. Sige lagaw na. Tingalig dakpon ti karon. Sige na, sibat. Sir. Siyong, migo na ta. No, ito na midagan na. Kanugan sa gwapo. Nakumiritsing lang naong. Naigos ko mo ni Busyong. Kanugan na to Busyong. Unsa naman tildi? Kasa ako? Ha? Dagkway bet nimo. Siyong. Nakasa ka gyapon. Unsa? Og, ngano gutaon? Ngano imong tuludhang tawana nga adik mo to? Siyong, atong sundon ang hustong proseso sa balaod. Wa man siya magdaog siya bo. Mianhito siya kay nagpalit lang og lighter. Ay, mo na nakadaot ninyong mga pulis. Kanyahay rang mugara ni mga animal. Dakpon unta dayon, dili kay dugay-dugayon pa. Kung amo nang buhaton siyong mapreso sa miyana. Kung manakop migway ebidensya. Na maligya tog sa buklaro kayo. Lagi. Way milalis ni mo, anak. Pero karon, wa. Hain may ebidensya ni mo diha. Inigadto ni Muskorte, so may imong ikapakitang ebidensya. Wa. Useless lang yapon. Sabay, daghang story daghang sayop. Ang bote mo pagluslos diha. Siyong! Asa ko? Ay! Balik dire! Siyong! Wa na cute, mamati. Tuwa nas payag ni buta, sir. Sir, wa dito'y sa tawhana, sir. Nasa ato pa. Si Busyong ang nakasa. Kay iyamang gikulata. Wa man tay ebidensya nga nakuha niya sa iyang lawas. Nakita bitaw ninyo? Ako man to girikisa. Wa man gisyabo sa iyang bulsa. Ibo unta tong gidakop, sir. Si kinsa? Si Busyong. Ipapreso unta to nimo. Buisit tong kadahan. Ano ka? Gikutasan ka man. Diin ka gikan, ha? Das tindahan. Pizza. Oy! Usa man to, may paka man. Unsa to? Dawa, oy. Nga ako rin kumpad akong gisukmag. Uy! Ano man ka? Kainit pa ni Mugo. Naglagot ko! Kisa may imong gikalagutan. Kinsa pa? Kanang imong uyab na igat. Tigil mo mag... Kuya init na kay panit. Sitil din nasab ang imong nanay. Nga naman? Laban-laban dyan itong pusher. Usa? Pusher? Kinsa? Di agad. Nipalit silang tindahan. Nga naman? Ako magikulata. Laban mas tildi. Miduo sa ang kanahang pulis o trusad. Laban sad. Dahil paragod, huwag ko magkasabot sa nangitabo. Ambi ko no. I-detalye ang imong istorya aron ako masayran. I-detalye. Pamati ha. Isugilon ko nimo ang tanan. Sugod ni atong adlaw nga gikaing kwintok katong tawhana. Paminaw. Unsa? Maunay na hitabo. Oo. Sa mangutan na pa kang Bastian. Kay diha magid siya pagkahitabo. Namiligro ka ng hitabo ah. Unsa? Ano man? Sultihi ko, nga ano buta, ha? Nasukod sa banda ko sa sindikato.
ikaw na ang target sa sunod. Unsa? Busa ayaw na paggawas-gawas. Dini ka nagduol sa payaga. Ayaw paglakaw og layo. Nyor, dito na ko. Ako nagtasinsultihan sa imong gisugon ako. Saan gikulatan ni noon ko. O miabot pa ang pulis nga nagkailan ako. Samot, wag ko na himo, Nyor. Mao ba? Wa ka di nahimo Oo. Sa ato pabusit ka. Isayot ka bagke at isilot ko sa tao na busit. Wadon ka sa ako na pundok. Ayaw, Nyor, maluwi ka, Nyor. Babay! Wa ka nahimo sa ako nagisugo nimo. Guardia! Ilabay kaning patay. Ilipihuy kini saog na nagkadugo kanang way makitang na ebidensya. Magdali! Buta. Hain man si Busyong. Nasa sulod sa kumpayag. Wa na ko sa tuguting nga mugawas diha. Unsa? Gipriso na dahil si Busyong, Buta? Aw, maayo ng imong prisohon aron mahunog ang pagkamaldita. Tilde, wa lang gid mo magkasidabot og si Busyong. Ano man mo? Dugay na siya nagpuyo uban nimo. Oo, wa ka gyapon masayod. Nga siya usa ka lakin-on o dili masabtan ang batasan? Ako, kuan kanang... Tilde ay. Kontra kay sila Buta. Ay, Buta, Busyong, Buta. Nilom diha ay, tatawa ka ra. Ay pagkapil-apil diha. Tsoko, di ay. Ako na no'y kontra na unsa Kining- kaning bayot nga presidente. Buta ang ako ba? Nahambugira manggod na siya. Sukad ka na siya diha puyo uban imo. Tiyaw mo ka ng estate side ko nung inyong kape. Diyan na ako na mo'y terbos nga estate side. Ug unsa pa na diha? Oh, ayan na nagod mo anang kuntis-kuntis. Kung unsa iyang isulti, di to kay tinuod na. Unsa to? Tinuod? Nang. Di mo ko kamutuo. Tinuod lagi. O ako mismo nakagkita jug ko. Tinuod ang tanan. Daoroy. Nangyamiid. Ay, Buta nangyamiid. Kinistil di. Lisod sa nimpatuhoon kay tiguang na manggod. Ang ako isulti ninyo, Usara. Ayaw ka mo pagpatakag paso dinig mga tao nga wa mo magkaila. Kay namiligro ta. Namiligro, Buta? Nga naman di ay. O dinhi ang mga tao nga gaway sa kung kaaway nga sindikato. O kato nagpalit dinhi ka ganina nga gikulat ta ni Busyong usa kadto sa mga sinugo sa dako sa sindikato. Aron sudlon ta dinhi ug pamatyon ta. Ilabi na si Busyong. Hala. Buta, nga daw nakasulti ka man ni Ana. Klaro kayo abaw mga hitabo. Busa magmatngon ta. Ikaw kinidi tanawag maayo ang mamalit ning inyong tindahan kay tingalig sakop kini sa sindikato. Namiligro ta din ni Buta. Oo. Ay, yun na. Niya ba si Eugene Police? Oy, hain man da ito si Sargento Eugene Police. Kidede, dinhiraman to. Naghilom-hilom, wa magtingog. Buta, dira ko. Ni agi di ay. Dira ko nagtingkod-tingkod, tindog-tindog lugog ko. No. Sige ko ikalagan nimo. Ikaw, pulis man ka, dili ba? Oo, pulis ko. Dili ko madaan ni ana mga binuang. Kaya nga naman ta? Mutabang kagbantay din nga dili magkasuod kini mga tawhan na din Ha? Nakaila ka man ni mga tawhan na, dili ba? Matag tao nga musuod din rikisaha kung wa ka magkaila. Maur ka na bugtong paagi nga makalikay kita sa mga dautan. Buta.
Nagkinahanglan ko guwapa na muher na mahimo na ato na bayran na dako na kantidad Basta anaala na ato magamit. Saan man mo ang mga babae, Senyor Tulio? Ato siya nagamiton para nininlakinon na ako na gikalagutan. Hayloon sa siya, pinaagi nini na matahom na muher, guwapa na muher. Imada siya dinhi sa ako na atubangan, aron masayran takon kay an iya nakatarungan na gikayal kontra man niya kinin ato na negosyo. Unsa man siya? Otoridad, intelligence, na gikontra man niya maayo kinin aton drugs? Mao ka na ang gusto ko na masayran. Por eso, ikaw mo'y ako natahasan na mangita guwapa na muher na ang ngayon ang higumao ni nila lakinon makahimo ka ba nini Kukuan yun. Kung nagkinahanglan kag kwarta, hatagan tika. Pila. Bungat kung pila idatong ta sa mao na muher, aron musugot sa ato na isugo kaniya. Pila! Mauna, busyong. Busaan, hirot sa din his tindahan. Di ko din Gusam ko din mabuang ko. Laay kayo. Watay ka sulti-sulti. Di ako masarhinto yun din Kinsa? Kinsa? Sarhinto yun din kip estambay na siya din hing buta aron makabantay nato din Unsa? Sure, oy. Istorya lugod mo. Sa may naaana. Hindi ko Muyab pala noon ako, muimo. Ano mo day? Di pa ka ng pulis, manimahong bala. Day! Baliyo ka? Maguyab na nako, parehas na nako. Unsa? Ang akong uyabon ka ng gwapa nga babay. Dili kay siya nga usak ka lalaki. Di kag bayot. Sa pulis man na. Bisan pagmarin. Sundao ba? Di ko. Ang busayap, di ka? Labaw na di ko. Olo! Nasa rin tuyutin, Wa palibak. Kanya na, kagi. May pagstorya. Ay paglakaw. Dinhe, pondo. Dinhe, pagsulti mo, paminaw niya. Ani, dinhe, dili mo lakaw, ha? Pondo ka dire. Sublakang. Dili, sabayang kanahan. Uniyam, dis Manok, himungaan. Kalimut ko niyam. Ako pa di ay. Uniyam, dis nang tildi. Tingog sa ning tiguang igat ay. Unsa to? Gano ba nagbutingog? Ug unsa to gisulti mo? Yung sa man, bugno ka? Mag-away na sa moran. Kalma. Igo ko ninyo, pulis ko. Bisan pag revolusyonary ka, di ko mahadlok ni mo. Uy, boss, yung kalma lang lagi. Siya. Sige. Dasmag dayon. Dasmag! Para maputos kas bunog. Ako na sa'yo mahubuan, Ron. Narabaw gusto nga. Uwa nga, polis. Uwa nga na sila. Tanaw lang sab ka, oy. Uwa nga na. Unsa may akong buhaton? Una mo kay pusilip ka na. Pagsal ka na ron, kuan. Rak-rak na. Kalma na sila. Ayaw, uy. Ayos ka buang mo. Sibog na tildi. Ayaw mo pag bugno niya. Maayo, papalit ako. Oy, hala. Nay mo palit. Hatag dito ka. Ikay hatag. Babae man na. Kwapang bayan na da. Uy. Atuan ninyo dito, sugata. Lakaw na. Ikaw diha. Babae man na. Kwapang bayan na da. Hindi na din Ikaw? Dili ako. Nay, kanang tiguang ay. Unsa? Ikaw lang, be. Hatagi kag toothpaste o toothbrush. Nga nagutaong ako man. Di mo na ko'y tindira. Ikaduha. Di sa na akong tindahan. Kisam taning tindahan? Ako, miss. Miss pa ko. Miss pa ho ako, missy. Miss patawan ko? Ako lang. Hami mo papili. Dali na yun. Salamat. Contaré la historia de una famosa persona. Todos la conocen con el apodo de Chona. Kanay, hami mo, ane. Kanay. Kaya lang, Hain, ayaw. Uy, ay, sige. Sige magkagilingi.
Tanaw kang busyong. Kisa na siya? Amo ng silingan, nadepuyo ang payag. Ha? Kinapayaga? Ano man? Makikila-ila ka? O, sige, Pi. Ipalaila ko. Unsa? Sige na. Kay makikamiga ko niya. Unsa? Mag-away na unta sila sinang Tilde o si Busyong ugaling lang, dihay gwapa nga babae nga mipalit sa tindahan. Mao gatong nasanta ang kagubot. Unya, nilakaw si Busyong og didto siya paingon sa hagdanan sa payag ni Buta. Og miduol kaniya si Eugene. Og nagsultianay sila. Kalit lang nga miduol si Kennedy kanila. Mga higala, ani kitambahin na mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Ngano milakaw magkasyong? Niya hinung ka maglingkod sa hagdanan sa payag ni Buta? Buot ka. Syong, nganong init man kay kanako? Migo nagud-tagod. Day, migo. Kadaghan tanagud kaluwasa. Suma, kapila na. Hoy, kung magpabayad ka na ako, bayran ta ka. Bungat kung pilabi. Ayaw, oy. Ayaw lang, Syong. Migo lang tagod. Siyong, sorry sir ni adi ay ka. Si Busyong may akong toyo. Ano naman sa may problema? Kanang babae ba? Nga may palit. Mura may tuyo ni mo. Ha? Murag nagka-like man ni mo. Ano? Hain ba? May tanaw din eh, oo. May duwaw din eh, Siyong. Oh, may rapin na Eugene. Hawa niya. Huwag kayo nabot. May magstorya. Hawa na. Siyong. Giyan tila si Bat na litsin. Huwag kayo kasabuti mo eh. Hawa. Oo. Sige. Arin ako. Ay, sir, asa ka? Ay, asa ka? Kita'y kuyog, sir. Halasyong. Ay, kuno. Tubaga sa alay. Hay, alay. Ako na si alay din eh, oy. Bayot. Bahawa na sa mukha ni mo eh. Sa mukha. Oh, miss. Unsa may ato ni mo, miss? Tawagan ko sugar. Ha? Sugar? Uy, katamis ko din mo. Oh, diabetisan ko, anak. Siyong diabetisan. Uy, hawa. Lagi na pahawa. Kasi ba ito? Ikaw na. Pwede ba ang mag-istorya ta? Ari lang ta, diri. Okay. Sige. Tanan na. Dali. Ay, asa mo, ay. Ay, mga kumag, asa mo. Mamiyak ka ng bubuhi. Ay! Sabihan mo doon, ha? Naunsa si Busyong. Mikubit na yun atong babaeng igat. O tuway. Nag-istorya. Tos layo. Wa na. Impas-gapas na. Sabay impas ba? Si Busyong god katilaw na ginagbabae ron. Uy, pa diyan ang oy. Unsam din nas Busyong. Lakin on gidi ay na. Nga siya may sa akong tanaw na siya kuno dili man mura man ang babae man gyud na siya. Babae ba? Nga to may kuyog naman sa babae nga gwapa din he. Bago paghan silang nagkaila. Wa na. Humantikaan na to. Uy! Unsa? Magpiyang-piyang sila? Nga pulos man na sila mga babae? Paagi ko unsaon, dila mo'y gamiton. Pareha. Ngipon manggod ako. Pagdabog kay powered ka, armas. Kung dili mo patuo, gubata. Lihok na. Oo, magkagagahong. Sige, arin ako. Dili mo punggan kini mga tawanan. Kaya misabot sila kadaghan. Kanang murag mga anay nga may guba sa tibok dapit. Mga animal. Dinin lang ta. Ayun ang tagilaktan, good. Narang ako sa kinan. Di auto ka day. Kanindot, good.
Tana, manakay ta. Isuray ta ka. Ha? Ayaw lang eh. Di ko palak tunog layo, good. Di man tamang lakaw. Magsakay man ta. Kadiyot lang, good. Balik tayong ta. Ha? Sige na, Busyong. Let's go. Ibupaya ko ni mo. Ha? Sige na. Let's go na. Tana. Ayo. Oy, buta. Oy. Kuyawan ako ni mo. Naku, pag nakikita ka, ikaw man ding may anhe. Ako yung kuyawan, kaya ako yung makakita. Ikaw yung nakakita. Di amin si White Pino. Ito mong iro? Mangutan ako, hain man si Busyong. Uy, wa, diha? Asay, wa diha, wa man ko makakita. Wa man ko makakita, good. Buta man ko. Di ba? Diha mo to sila gawas. Nasa unahan ba? Kuyok atong babae nga gwapa. Hain ba? Di man ko makakita. Kadiyot sa ha. Nantilde! Gano ba? Dias buta, Ako sang kuyugan na mangita ming Busyong. Unsa? Kay hain man dahil si Busyong. Kuan, nawag kang man gipangita ni buta, oy. Ay da, mangita ka man adto. Nara to diha, oy, buta. May kuyog bang katong babay. Di ba, kinede? Unsa? May kuyog nga babae si Busyong? Diin. Layo naman itong gidaganan, oy. Ibalik ni palihog imong auto, bi. Mamaulit na ta. Kadiyot lang, Busyong. Ihato tagas nindot ni Dapit. Ha? Ang binang imong kamot, bi. Ibutang na diri sa akong paa. Di ko, eh. Ano man? Lord. Ha? Unsa man day ka? Babae ka o lalaki? Basta. Sige na, bi. Ibalik lang ko. Nangita ito na ako sa butaron. Doon na lang ta. Doon na lang gusto makikita ni mo. Unsa? Sige sa. Wa naman sila dini, oy nga. Dini raman to sila paingon. Asa man ito? Nawa na gini mo dini, nagyan to buta. Kisay, yung ikaw. Wa ko kailang. Basta may palitos tindahan og paray ko kaayog tingog. Kagila-ila tong Busyong og pagkahuman ka ng... Giingnan ta mo. Gaya mo entertain o mga tao nga dili ninyo sinhati. Buta, nasuko ka ba? Way malipay ning hitabua. Buta ko kanya. Tuno siya may hitabo ni Busyong. Mandubag ka mo na ini. Ang butoy, wag ko labot ini. Nay, di hamang yun na si Sir. Si Sarito Eugene ba? Siya pangutan, Hay siya. Tuwa sa presinto sa kapulisan din, ha. Tao ka. O ba niya? Kadiyot ha. Wala mo ko mahibaw sa numero sa ilang telepono, da? Tuwa man tikuan. Kanang... Unsa? Punos tindahan ba? Gipatauran man tunay mo dito. Ato lang manawag dito, buta. Tana. Pahinay lagi madagma ka. Buta ni Adi ka. Kanang, ano sa telepono ganin ni Sargento Eugene gani? Tawag sa information, butubag ba na sila? Kay nga naman di ay. Ay, si Busyong lagi, nawa. Nga di harapon tato sa katong babae, nagsulti. Katong sexy nga igaton og tingog? Oo. Oy, naibog man si Busyong atong bayhana. Igat man sa good is Busyong god. Ayaw pag nagkag-istorya, Tildi. Tawag ka na si Sargento Eugene. Nasuko ka, buta. Apil ka ni ini kung ugaling. Doon ay may hitabo kang Busyong. Unsa? Kapilatan na mo din hiing na. Bag-ulang. Nga dili mo entertain og tao din nga dili ninyo kaila. Og di ninyo sinati ang iyang pagkatao.
Karon may pasod mong babae nga kinsa to siya. Ug tuwa, gidaha si Busyong. Unsa? Sinugo kadto sa sindikato. Usa, kung unsay mahitabo ni Busyong, manubag ka usab ni Tildy. Kay dinhi sa inyong tindahan magsugod kadtong babae hana. Puta! Unsa kining dapita? Pagpaabot na, miss. Lingkod na ni Tarong. Kiniyarong taon-taon ang magigsulti ni mo. Tunalay ka istorya stil puno ka niyon. Kinsa siya? May bawal ka kinsa na. Huwag lang. Ay kunyog lang nga na. Kay doon ako gibuhatos amo. Kiso po ni mo, Soy. Kalma lang good. Nani, anak sa dito Eugene ay. Nay, sir! Ano? Kisa may tuyo na ko? Ako, Eugene. Buta? Ano? Nakailag kang kinsa katong babae hana. Nga may dakit kang Busyong. Unsa? Si Busyong gidagit? Tubag ako, Sargento Eugene. Nakailag ka ba na itong babae hana? Nakailag ka ba? Nakuyapan si Busyong sa sobrang kastigo ni Toryo Purgatorio kaniya, ang iyang anak. Og dito kinanila ibilin sa usa ka kapilya nga mingaw. Mga higala, ani katambahin namo padayon sa ing sumpay ng ating suginanong Busyong ang Dispatcher. Guard, diha na ng kapilya. Alsaha siya, ug ibutang diha niya ng taas ng lingkuranan. Dali! Yun tayo. Murag lain ka na akong pagpati ni ng latigo ni Papa. Murag nagsubra ang kipati kong kaluoy niya. Tano ka ha? Ay, ayaw lang sa pagpakawa sa paglaom buta. Makit-an ra gihapon nato siya. Ay, wato siya maunsa oy. Naglipay-lipay lag turon uban ni atong babay nga iyang gikauban. Bitaw buta. Kalma lang, oy. Ay, nagkabalaka. Maog yun, tinuod ko ng gisulti ni Oo, yan, tutalog, binuangan to siya. Kusog ka itong mga ulata. Kalma lang. Lain ang pinitik sa inyong kasing-kasing. Ug lain ang ako, Tildy. Kinidi nga bayot. Ha? Silutan ko kung kugalingon ko galing. Doon daw tang nahitabo ka niya. Matay pa. Nga ko taon, nga gibasol man mo yung mga kaugalingon, nga kamay sa ni ini. Apel ka bagos pagkawagtang ni Busyong? Wa ko'y apel. Apan responsibilidad ko unta ang pagbantay ka niya. Kay dinhin na siya sa kumakamot. Anong gibuhian ko pa man. Dako ko kining sayop. Buta, ayaw basulag ibog kaugalingon, ay. Unsa bagon to siya? Nagastuhan mo man yun og dakong pagbati. Wara gud to siya, God. Kalimte lang siya. Imo ra to siyang gipapuyo niya ng imong payag, busa. Ay kasulti kay ingon ni Ana, Tildy. Kay kunta man mo. Ikaw tingali wa siya bili ni mo. Apan ako, bililihon kayo siya. Dako siyag bili. Ha? Ngano buta? Paryente mo bago si Busyong? Dako ba siyag labot sa imong kinabuhi? Hala! Uy, may bagting. Hain, Ron? Ay, nara sa imong bulsa ang may bagting ay. Silpo na. Hello. Makagagahom. Aniya na si Busyong. Amo na nakitaan. Unsa? Hain siyang napita. Aniya siya sa usa ka kapilya makagagahom. Gipahigdalan siya na mo. Naputos in taon sa labod ang tibuok niyang lawas. Basta ang yang hitsura magagagahom. Dili na maklaro sa bunog. Ginoo ko.
Dada siya diri. Ug tawag ang private doctor na to. Aron matiman siya. Oo, magkagagawom. Anak ang pipaingon diha. Sige, bye. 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 Kinsa itong imong ikonsulti buta? Sebastian, o nagpahibaw siya. Naana si Busyong, ilang nakitaan. Unsa? Unsa? Gilabay lang kiniso sa kakapilya. O naputos umayo sa labud ang kalawasan. Dino, unsa? Auto nga may sudo. Nanay, nagsilbato pa, nanay. Narita, nana si Senyor Solotorio Visconde. Yan ang imong amahan. Buhata ang tanang matang sa pag-inartista. Nga di ta masabtan, Card. Lakaw, ablihin na siya. Kung ayuha pagdaang mong pag-inartista, ha? Lihok na yun. Oo, yun ito. Bahala na. Buhaton sab na ko ang pagpamakak. ¿Por qué na duca que me abres en que ta puta, ¿Por qué? ¿Por qué, Señor, te ko disgrasya siya. ¿Qué? ¿Qué ang disgrasya na buot no ipasabot, Ang tinakpan, nagkapuga! Unsa? Por qué na nakalayas man, na dili man gani ka to magagawom sa pagbarog? Carmen! Carmen! Si, Papa! Marika, pronto! ¿Por qué, Papa? ¿Por qué nakalayas man ang pinilanggo, Ha? Huwag ko mahibaw na, Papa. Dito ako sa akong lawak. Nga naman di ay. Wala diha ang dinakpan. Abierto na ka ng puwerta sa bilangguan. Ang gwardya ang nagbantay niya, Papa. Siya nahibaw ni ini. Gwardya! Gwardya! Ngano, senyor? Porque nakalayas ang dinakpan, Imo ba nagibuhian? Huwag ko may bao, Yor! Sinvergüenza! Yor! Papa! Disputa! Huwag kisa, Yor! Disputa ka! Disputa! Papa! ¿Por qué agitiunin mo na ako ang iyong pistola? Ha, Papa? ¿Por qué? Papa, ¿por qué? Patyan mo ba ako? Dili ako magduha-duha sa pagkablit ni Ninako na pistola kung dili ka mo sultis sa verdad. Papa Mio! Kiyen ang nagbuhi sa maun na didakpan, Wa ko masayod, Papa. Sa paglakaw ni mo kanina, misunod sa ko sa pagsuot sa ako ng kwarto. O karon pa ko bukawas ka, nga nagpaningkit ka na sa kasuko. Manasakop! Sige, ilubong ninyo ang patay na lawas ni ini na mananap, dito sa lubnganan sa Mana Calabira. Enseguida, pronto, pronto! Itrapuhin ninyo ka na dugo na may lamas, huwag mahabili na lama, Enseguida, entiendes? Entiendes? Sige na, Carmen, balik na sa imo na kwarto, Si, Papa. Si. Kung kiyan man ikato na muher, patay na kato siya. Di kung adunay nakakita niya, igo na lang sila sa paghipos sa iya na patay na lawas. Doktor, kumusta nang iya gahintang? Luwas na siya. Way delikado. Kana lang mga labod nga agis latigo ang atong tambalan. Wara ka na pinagis mga modernong tambal karon. Wabay na daot sa sud siyang lawas. Wa.
Muliar siya sa iyang panimuot karong taon. Salamat, doktor. Daghang salamat. Ug kung kinahanglanon ka, tawgon talaga. Oh. Anda mo og tagan na kung musilbi ka nimo, magagagahon. Salamat. Oh, tadawa, miguwa na ang... Uy, kinsa man na siya kiniti? Ang doktor. Tuan, nagheto ng doktor ni Bastian. Kinsa kay nagpuhat ini niya oy kiniti? Kinsa mo tong babae din hingayang giupanan? Naggilatos man siyang maayo. Mura pag kinupat yun yun siya. Ambot lang. Maminaw tas balita. Ang mga tao niya, alerto kayo. Yay. Naglibot sa palibot sa payag ributa. Mga armado ra ba? Bitaw, mura pag Vietnam ding dapita din eh. Unsa man ang Vietnam, Ross? Hey, ano mamuwat? Lugar katupong gubat sa Vietnam. Ay, karaan naman na kayo ng wa pa man kumataw, anak. No, bata pa man di ay ka. Minaw lang ta, ha? Wa pa may kisaw, huwat lang ta. Wa pa man mugawa si buta. Mugawa ka, hana. Natua pa man ang yang anak-anak. Mura man og himation na to. Simbak ko nang, ikaw ba? Kanong ba? Ay, tinuod man sab na pa. Hilom na lang, ano lang taba di, ha? Takuman na ng ba ni mo. Silence. Salamat. Salamat nga naulian siya. Busyong, ayaw kadlok. Ako kini, si Buta. Ni anak ko sa imong ayag, Buta. Iyong napabalik ka. O pagpalagsik. O niya na magsulti ko maligog ka na. Pahuway lang. Iyo nga pagbalik ang imong mga mata. Katong pagbalik. Nawagtang naman ang mga tao. Naglakaw na. Pero may nakakita ka. Si Butay, nanaogikan siyang payag. Nagurawala siyang sungkod. Kay bulungan. Usahay, way sungkod. Karon, naanasad. Ang butlo. Ay, sugata. Tingalig batuan na. Kay mangutan na tabahin ni Busyong. Kung kanus ang lubong. Usa! Hilom ganit ihanang. Ikaw ba? Patay rin na sa muna-huna, Unsa magudi ay? Unsa naman yung napita? Ay, naman kung napita din eh. Ha? Naman eh. Naitaw din eh. Ni ara may buta, Ay, hinay lang. Unsa man eh, napita? Ni atas tindahan. Tindahan din eh. Mingaw mawayhalin. Bibi. Ay, dali hinay dire. Hinay lang, ha? Ay, hinay. Lingkod, ni arang lingkuranan, Ay, lingkod ya. Kinsa may imong kauban din eh, kinidi. Ni ako Buta. Uy. Unsa man, kanusa man ang lubong ni Busyong. Unsa? Tilde. Ang balikason nga tiguwa nga babae, ikaw to no? Ako in town to. Nangutan ako kanusa ilubong si Busyong, ha? Buta. Kanusa. Ang miyagi ato na Sairan, gisultihan ni Buta sila si Kennedy og Tilde nga dakong buhi si Busyong ug naputos lang sa labod ug bunog ang tibok niyang lawas tungod sa kastigo. Unya sa diha nagkasulti na sila si Busyong. Dito na Sairan ni Buta nga dakong buhi si Carmen. Tumawday kini ang nagluwas kang Busyong. Nakahilak si Buta sa maong kasayuran.
Mga higala, ani kitambahin na mapadayon sa laing sumpay ning atong sugilanon Busyong ang Dispatcher. Si Buta, tanawa o. Ay, naku, maayo nga naglingkod sa hagdan na siyang pahiyag. Tigalig na matay si Busyong. Uy, buyag, oy, simbako ka. O katong babae nga nagsulubog lubos puti. Imbalmer tingali to. Bayo, tilom niya, oy. Nani babae mangimbal sa mar, o laki magtiyal ng imbal sa mar. Ikaw no, patakalagdagan na imong dila. Nabag imbalmer nga murag na, sabad niya, oy, magputi din na mag-imbal sa mar. Uy, kiniritan awak ni Barong si Puta. Ug nagpaingon din he. Why sungkod, oh? Makakita magyud ni siya ba? Dala, sugata kinidi. Tigalig unsay tuyo. Pagpatabang tigalid aga magpalit tag lungon. Hilo ay. Duula dayon kinidi. Ay Buta, namatay ang nas. Ang nas. Ay, pastilan. Intawon sab si Buta. Wa na ang iyang pinanggang anak-anak. Patay na. Oy, Buta, asa man ka? Asa ka? Ang presidenteng nabayot nino. Oo. Noon sa maning dapita, isa maning misugat na ay, ko. Ay, kinidi ko. Oy, Buta, kapoy ka. Kining, ano man ka? Asa ka, oy? Magpalit kong single nga kama diha sa inyong tindahan. Aw, yung gusto di ba siguro palit ka glungon? Ay, single nga kama para unsa. Para higdaanan. Katong puti ka mo doon manghigda tong nas? Dili, dili. Higdaan ako, doon ay mahigda. Masigtungtunganan. May ka ng single lang. Kanang, ako na likod lang diha, ha? Pero mo sungkod, ipasandig malanay mo na likuranan. Nara day. Naku, nawagtang ni. Ni Ada. Malingkod ko, be. Ay, may lingkuranan. Di Ada, ni Ada, Nara day ako sungkod, Nala, kadiyot lang hakipilian ta kag kama ka ng bagaga ni og form, ha? Kadiyot lang. Walay kalibutan kini mga tawana. Si Carmen, dakong buhi di ay. Siya nagluwas sa amo na sang anak. Nan, Chilting! Nan! Unsa naman? Unsa na? Ikaw ba? Nasayop yun imong pagtuo. Magpalit siyag kama para higdaanan sa naras nga magbantay tingaling Busyong. Unsa? Di ay... Kadtong babaeng ginganlan og Carmen. Siya nagluwas na ako. Iya kong gato na itong kapilya dito. Kung nakitaan ko ni Bastian. Siya nagpuhi na ko buta. Siya. Ayaw na ka na ko na. Niyay kama. Para ni si imong nurse, ha? Samtang na pa ng imong labod o mga bunog. Ani siya higda, tapad mo. Bantayan ka niya. Hello. Masyan, ari sa payag. Kaya magsulti ta. Personal kayo. Kaya importante kayo kini. Oo, magkagagahom. Maghuwat ko ni mo. Bye. Buhi si Carmen. Umiya din siya sa Pilipinas. Pero unsaon ko nga magkasulti kami. Unsaon. Kinahanglan masayod siya. Nga ang babaeng ang gitabangan nga magkabuhi. Maurosap ang iyang anak.
pagkabulawanon na hitabuha. Tanagsaon. Anihan ako magagagahom. Ngano? Ang taong naglatos ni Busyong, mao si Sonotorio Visconde. Ang iyarasang apuhan. Unsa? Kung dili kay ka na, ang nagluwas niya, nagibuhian siya siyang pagkagapos dito silang bilangguan. Maurausap si Carmen, ang iyang inahan. Unsa? Gibuhian siya. O dito siya gibutang sa kapilyang awa-aw. Mao katong inyo siya naluwas dito. Unsay akong buhaton ini makagagahom? Pakiksultihan ko siya. Ha? Unsaon? Wa ta makatultol kung hain siyang dapita mang puyo. Kuha ang numero siyang telepono. Kaya anak ko siya pakisultihin sa telepono. Unsa? Gamita ang tanang mapaagi. Aron ikasulti ko siya. Oo, makagagahom. Nga nun, Yor? Preparahan aton manataw, Iing na sila na ingon man anilan man na armas, ha? Preparahan it. Ha? Gubaton ta nato sila. Kinsan, Yor? Ang farm na gipanag-iya ni makagagahom. Sa? Aniya na magagagahom. Aniya ang numero sa telepono sa iyang gipuyan. Ambi. Mao niya. Aniya ra. Kuntakon ko siya karon. Arinig ko siya kuntakas sa underground. Doon na tayo telepono dire. Sige, Bastian. Ikaw na. Paghuwatan sa kong tawag. Oo, magagagahom. May bagting ang telepono, Papa. Akong tubagon. No, ayaw. Ipatubag ka na sa ato na gwardiya. Gwardiya, tubaga! Onior! Hello? Ha? Oo, dia. Nior! Imo! Ay, kiyan man an mayor ba, Amot lang. Wa man no paila. Tubaga lang. Kaliyot lang. Ang bibi. Diara Nior. Hello! Hello. Banyaga. Kiyan ka na nanawag, Tagtungod kinito babae, niya magkikastigo. Unsa? Akong anak ka to'y magkikastigo mananap. Kiyan ka ba, Pagsulti sa imo nangan. Ako si makagagahom. Unsa? Ikaw? Oo, ako. Kung magkita na tayo karong pinag-adlaw, kay kato mga labog na naangkon sa kong anak, agi sa imong latigo. Ibalik ko na kato kanimo. Oo, magkita ta mananap. Pagsulti ko na sa kita magkita, May pagkiksultihan pa ko. Una ta serhon ang sugilanon sa tumagi na buhi. Unsa? Kiyan ka ba, Uno nga lang ang imong pagpamaligyaw siya po. Kay mo na ko nagbayo sa laod kay mong nabuhat. Di puta! Pagpaila kung kiyan ka! Pagpaila! Nagdo ang akong laway sa kong kasilag kanimo mananap. Musaom ka sa yuta. Ug mamunit ka sa mga sagbot nga angay kanimo. Pagpaila, piste! Pagpaila, piste! Sinvergüenza! Di puta! Panuway? Gitawagan kong panuway din, animal!
Doon na talaga yung kontra ni. Musa mamauli na ta sa Amerika. Aron safety ang atong mga kinabuhi. Punungan na kining imong negosyo din nga illegal. Kalya, hilom! Ayaw akong sultihin niya na malapon na makadaot sa ako sa manatumo sa magbalik din sa Pilipinas, Huwag makapugong sa ako ng pagkadato din. Ato ang mayor, mana-ofisyalis sa gobyerno. Por eso, pahimuslan ta kini, Carmen. Guardia! Tawaga sa atong sinaligan ingna na makiksulti ko niya, Karon dayon, Karon dayon, enseguida, pronto! Oo, Jor. Wa na'y makasanta sa ako nakadato. Kung kiyen man katong nanawag. Manyana lang siya. Preparahan naton manataw, kay Sulnguntaan Farm. Nesesita na magkasangka kamog sa aton manaarmas. Gubato nato sila. Ahora mismo, karon dayon! Ikaw ba ang caretaker din Ako, Nyor. Ngano? Pasudla ako. Kaya doon ako tanaon diha sa sud sa ako labay, De kasubo ko, Nyor. Kay bando ni makagagahom na wala yung pasudlon din kundi siya raw ang mahal niya sa kinabuhi. Huwag ka ba nagkauban aura din, nag-inusara ka lang, nalibutan na sa ako na manasakop kini na farm. Unya, kalma ka rin kayo na muragwa ka mag-isog, Ang Diyos, naakanakos kanunay, Nyor. Diyos! Kini! Patay ka lagi. Malakauban! Sige. Das magi ang gate sa ato abrihan kay musur ako, Wala yung tao kinin mao na dapit. Sige, lihok na kamo. Pronto! Pronto! Abri na ang gate, Alas si, sud na kamo mga kauban. Wala yung tao. Sige, sud kamo! Sud! Nang, wa naman si Butang, wa naman manaog. Naama lang si Sud sa payagano. Makagagahom. Makagagahom. Basta nga no. Nagdali ka man. Kung saan nito mo? Ado na makagagahom. Grabe ni. Gisung ang farm og gipatay si Densyo. Sa? Si Densyo patay na? Oo, makagagahom. Ay, maningo ba mga gwardiya sa farm? Kuwan, atong gipanggamit ang tanan sa pagpangita ni Busyong. Ato sila karon sa underground, nag-uli sa mga armas. Si Densyo rang usa ang nahibilin dito. Magkuto nga, yano ra kay siyang gipusil o namatay kini. Kinto ko. Ang pinangga ko si Densyo. Patay na. Diyos ko. Wa na din ni Andre Volto. Akong gipakadiyos nga si Lucifer. Ila gihilatan na ila kininigikuha. Iambot atong di na kani aura. Panaway! Asa ka to pa ingos buta? Nagkuyog mo si Bastian Nars? Hala, ambot lang. Mura man to naghilak si makagakahom. Unsa? Ngano mo ka to?
si Butay may guwa na og kauban si Bastian. Tanawa ragod. Wala sungkot si Buta. Makakita na yun siya. Tuoda. Asa ba na sila paingon? To may parking. To may auto nga iparking sa unahan. Nindot na bang auto ha? Oy, at tingali sila dito paingon. Unsa? Uy, kagkinsa man ang auto. Ay, dato lagi dito. Nanakay na sila. Kagkinsa ka tong auto, no? Okay, sa bakang Buta. Buong mamangkam. Pwede ha, oy. Kaway agay nga mo sakay og autong nindot. Pobre og naaw. Oy, nang, si Butay imong gikontrahan. Malaka baya diha ng tilde. Nalimot ka. Ngat siya may tagyan ng dakong tindahan. Bayat ni mo bayot. Malimot lang gud usahay. Si Busyong karon. Patay na pa ka ha? Alam lagi di, oy. Sige mo kang kamatay, oy. Nanay private nurse. Yung mga atibay na yung mag-iskut kang kamatayon. Bayot. Hindi guwa ng Busyong, ha? Hamis ako nagpanit. Mura na lang si Catherine Bernardo. Di ba mo si Kemcho? Mura Vicky Bello, ha? Isa ba ng mga panuwayan ang imong ginganlan di ha? So, ang goryo. Da, makakailangan nila, oy. Ay nalapunta na di ha. Tiguang. Ano to? Sulti ni mo, tiguang. Ay, nakadungog di ay tanang. Tiguang paniron. Pero inigpangarte na ko na magpanilap kas kalame. Ako, marong tulam yan ko. Laki ba ako? Nang, ayaw yung taon yun. O tubangat ang matuod. Oy, wang tigo ka na. Ang say wang tigo? Dabi na ligos tiguang. Naipanit ni mo ay suot. Nagbitay ng mga ning tao na. Kuya pag matagak. Hello, boy. Nanay mo palit. Ay, halado ula. Unsay ato ni mo dong? Amoy mani, kanang linungag. Hoy, inatay. Kanang yung wadini mo pagitaon. Naitiguang ay kadali palikta. Bukbuko na na. Palita na. Payot ka dyan. Hoy! Palit na rin! Hoy! Inahan! Palit! Isa mo tumataoy. Murag yung iyan, he. Yang papaliton ka na wader, eh. Permanente ginawa ni din, eh. Narabay plaster sa bakit mo tuyo kong utok ka doy? Balik din, eh! Baligyan kang sanggot. Anak, tong Burgos ang nagpatay sa pari sa Cantinflas. Asa mo nadapit, ay kaya? Naara siya magkagagaho. Si Densyo. Mayong pagkabuak sa iyang Murag usar kabala ang ipusin niya. Dayong kamatay. Densyo. Intawon sa pinangga na si Densyo. Gipatay siya. Kasi nabuhat ni Bastian. Wa na ilain nyo. Kay di ay notice nga gipapilit sa bongbong ni Ray. Gibinisaya man basa. Ang tag-iya ni Mount Tapete. Si Slutoyo Visconti. Siya misong din ug patay kang Densyo. Maugyod magkagkahom. Siya. Kay ani may notice nga gipapilit. Iya maningan. Surprise. Swerte siya. Gaway lang tao din eh. Natulsab nga. Dito sila sa itong armory. Nag-uli sa mga armas. Unap. Bastian. Nga no magkagagahon. Ipaatiman sa itong punerarya kini si Densyo. Ipaatiman siya. Iparito ki og tarong ka ng iyang aron nililaing tanahon. Kinamungkag ka na. Ipaalsa ka na sa itong mga sakop pa. Ipahinay lang. Oo, magkagagahon. Mga kauban, ikarga sa sakyanan kining patayang lawas ni Densyo. Hinaya lang, ha? Sige, lihog na yun mo.
Densyo. Densyo! Panuway na makagagahom. Salbahe siya. Siya ay nanghilabot sa ako na rebulto na gibutang dito sa ako na kwarto. Por qué, Papa? Dito ba dahi kamo sa atong bay? Si Carmen. Dito ko, gipugos ko sa pagsud ang mauna dapit. Gipusil ko ang iya na caretaker dito. Misud kami sa mana kwarto sa ato na bahay dito. Na ako na hisayran na uha na dito ang ako na revolto sa ako na giampuan na Diyos na si Lucifer. Papa, ang ako na kwarto, wa ba'y nawagtang dito? Wa ako makasunod sa imo na kwarto. Ang ako na kakwarto ang ako gidisusi dito. Giputangan ko katong pahibalaw na ang mauna napit ako na gipanagiya. Bahala na mabasahan kato niya itong makagagahom. Sige sa makinis siya, Papa. Wa ba'y nagkasulti ni mong unsi tinuod niya nga? Wa. Kato tangiya na sinaligan sa farm. Mauta kato ang makasulti na to sa matuod Pero wa na. Patay na siya. Sa'yo naman ka na, Papa. Kung gusto kitang masayod kung kinsay nga sa nakapalit ni ini. Unya na lang ka na, Carmen. Daghan pa kita na giatiman. Total, ato na notice dito. Kung iya ka to na mabasa, masayod siya na ang tag-iya ni mawa ako kaniyadto. Ang telepono, may bagting. No, ayaw, Carmen. Ipatubagag ka na sa gwardiya. Gwardiya! Tubaga ang telepono! Hello? Ha? Oo, dia. Dior! Ikaw ang ipangita! Kiyan ka na nanawag, Hello. Kinsa mo ka? Ha? Oo. Kiyan ba? Kinsa? Ang mayor, makiksulti ni mo. Sige, ako na tubagon, Hello, Solotorio Visconde. Nasayop ka sa pagpangangkon sa dapit na dili mo. Kiyan ka? Si Magagagahom. Unsa? Ikaw kini mananap? Kiyan ka man gayon, Ipatay mo ang sinaligan ko diri sa farm. Salbahis ka. Ikastigo pa ang akong pinanggang anak. Pinaagi sa pagkastigo niya ginamit ang latigo. Pagabayran mo kining tanan sa maabot ng mga adlaw. Pagpaila! Kiyan ka man gayon, Magkaila ka na ako sa dili mo dugay. Hello? Ayaw na imutang ang telepono. Hello! Di puta! Kung sigins ka man, magpaabot ko sa imo na pagpaila panaway. Iyan na anak katong babae na akong gikastigo dinhi. Papa, kinsa ka to imong kasulti? Kamur ka magdasuko. Nasuko gayon ako. Kay wa magpaila katong salbahis kung kiyan gayon siya. Unsa? Iya kuno na anak katong ako nagikastigo dinhi sa latigo. Iya na anak? Buta, naghila ka. Ano? Si Densyo. Patay na. Ha? Tinuod kita nga patay na si Densyo? Oo. Uto. Gipatiman ko pa sa punerarya. Kinsa nagpatay niya? Ang taong naglatigo ni mo. Salbahis nito ka na? Panimaslan ko siya. Ayaw niya ng huna-una. Dili ka na angay ka ni mo. Sobra na ka ng iyang gibuhat. Patiyon ko siya. Siya ay nagkaingon ining mga labod sa kong lawas. Mawagtang na ka na. Pinagi sa mahalon nga tambal. Maulian ang imong panit, musyong. Puta asaya as din siya. Yung taon sa niya.
Asa siya haya buta. Perting, ilanas panet. Napulos labod. Way dapit siyang lawas nga way bunog. Uy, ug ang kalimut tao, ura tingali mo, wa maigo, wa malabo, mabunog. Mao ba? Oo. Ay, naog si butas siyang payag, ay. Nay, naanasad siya sungkod. Usahay, WhatsApp. Maglakaw na siya nga sama sa usa ka buta. Kay butangan bitaw na. Kaya siyam din na siya. Oh, yan ha, doon na. Dini ka lang ha, sir, ka ako sugaton. Saan ka si boss yun? Saan kayo naitabo niya? Buta, lingkod lang diyag tarong. Salamat, Kennedy. Kinsa may niya? Akura. Ay, niya di ay sirhin to Eugene. Nay. Buta, maingadlaw diha. Kumusta si boss yun? Maarang-arang naman. Na may private nurse nga nagatiman niya. Diyan siya gikan. Wa ka di may bawasan na hitabo. Ha? Ginatigo siya maayo sa mananap. Salamat kay gibuhian nga doon na pa'y kinabuhi. Unsa? Unya? Unsa naman? Sa ako nang giingon, okay na siya. Ugwaraw niya to. Kung mahingpit na kawagtang ay ang mga labod. Agi sa binunalan sa latigo. Unsa? Uy! Dili ka na may importante karon. Total maayo naman siya. Doon na lang nahitabo, Kennedy. Sayod ka ba niya? Tuon sa. Wala pa kumasayod buta. Ano di ay? Unsa di ay? Si Dincio. Ang inyong higala. Patay na. Ay, wala may kaso, ana. Unsa to? Sino Dincio? Namatay! Ginoo ko! Wala mo hatag na kong itik! Oh my God! Oh. Ang kanding Bombay, wala'y sungay, kasi pinagpatay niya, oy! Ang higpit kong kaaway. Nga nangangkon sa akong farm. Kinsa man buta! Ayaw na lang pagpagkisayod kong kinsa. Atagan ko niya kwarta. Kinsa siya? Sargento Eugene. Kinsa siya? Ambot. Ambot kung mauba ka kining tawhana, buta. Kinsa lagi? Ang diagya to nasaran. Sa rin nilakaw si Solatorio Visconde, miligot sa dayon og lakaw si Carmen, o dito siya paingon sa dapit nila ni Tilde. Og sa dito na siya, nasigpatan niya si Kennedy nga diha sa ilang tindahan. Nanaog si Carmen ug milantaw sa payag ni Tilde. Bang higala, niya ang naisumpay ning atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Iyon na. Kinigisikitan ng dakong atindahan. Payag gini. Murag maukyot ni. Maukyot. Dinhin ako ipilin sa may hagdanan ang akong anak. Nagiputos ko lang sa akong baga nga hapol. Wa mausap kining payaga. Kubaon na lang kaayo. Pero ang porma, maukyot ni. Di ko malimot. Kusog kaayo ang pagpunok sa makusog na uwan ni atong higayuna. Kung nagpangilat pa. Yun na. Naapa kay nagpuyo din eh. Sirado man. Suwayan ko kagtuktok. Manampit ko. Yun na. Way ko mo sa pagsuway. Mupadool ko.
bay. Miduol sa payag ni ng tilti. Murag may tuyo, boy. Maang babae diha. Yun na. Mayo! Mayong adlaw! Naitaw! Mayo! Ala, naluktok. May tuyo, yun. Yun na. Pukawan ko ng tilde. Nang tilde. Nang tilde, pagmataoy, nang tilde. Ay, magtusahib daw, eh. Nang! Maayo! Naitaw! Si Papa na karon. Akong tupakon. Hello? Carmen, ¿a dónde ka? ¿Por qué namilakaw ka? May biya ka din sa casa. ¿A dónde ka? Kuan, Papa, di ako sa downtown. Namalit ko sa akong mga gamit. Di puta! Pauli dire ahora mismo sa ato na casa, Pronto, pronto! Oh, Papa. Bye. Oy, sus, nira mo ka ibabaw sa karto na to. Bangon, oy. Yan sa ba? Gano man? Gano ba nga? Ngano? Naisunog? Sunog ba, oy? Nainanuktok sa imong payag o sa kababaeng gwapa. Bangon di, ha? Hain. Hain man. Hain. Di adire. Dali, ha? Hain ba? Wa na hinuon. Di araman to. Hala, wa na sadang auto. Milarga na. Bida ni mo kinide. Tugaw-tugaw malangkas akong katog. Wa di ay to. Ay, diha gyud lagi to. Diha gyud. Ay, kalit lang tingay nahanaw na wa. Hain lagi hain. Ingon kang naa. Wa man lagi. Buisit yan ni mo. Matog kong palik ko'y. Hidaha. Piste makadiha. Itong babayhana, uy. Engkanto to. Kalit man lang nawagtang. Diha pa matugan eh, ha? Pagkalus-lus. ¿Por qué, papá? ¡Hacen vergüenza! Gisakpa ko ni mo. Sí. Milakaw ka, nawa mo pahibaw na ako, buisit ka! Papa, wa ka dinghi. Milakaw ka. O kinahang na nakain ako ang akong mga gamit. Sama sa sabon, lotion. Basta ya! Milakaw ka man kayon. Donde man mo ng mga pinalit, Donde? Ha? Naghayon ka man lang ami, pauli din. Donde ang imo man na pinalit? Donde? Namili na unta ko. Mao ba si pagtawag mo sa cellphone? Ug mimandog ka na ako nga papaulion ko dayon ni mo. Mao tong wala lang ko magkapamalit. Kalitse! Sa sunod ayaw paglakaw na ikaw ra na usa. Idili magpahibaw na ko. Sayod ka na sa panhaw na aura. Anatay mga kaaway, si makikikaho. Por eso, namiligroan aton manakinabuhi kung mulakaw ka, nesesita na ano na kay backup, entiendes? Si Papa. Sige, lakaw na sa imo na kwarto. Lakaw na! Si Papa. Kinin panuway na makagagaw. Kiyan ka siya. Porke na dili yun siya magpaila. Porke! Kinsa man lagi ng imong giingon oy nga babae. Nga wa man. Wa ko'y nakita. Naputol lang akong paghinanok ni mo, buisit ka. Piste. Ano yung tiging pamistin ang oy?
inatay. Madiha, utro kasad. Ikaw mag-noon na diha, matakdan lang noon ta. Mamalikas ang tag-apel. Madunggan ko sa kong boyfriend. Madunggan kong outin, my God. Dili ko ang ngayon, makasunod na lang ko. Ang kunang tindi ba? Diyos nun bayaon ta ko, ha? Apit ka daan lang minatay. Simbadyog ko. Busa dili ta mamalikas. Uy, hala. Minatay. Uno, hapit ka man di ay tuod. Ha? Ang lubog ka ni Tildosa. Daghan na turog sagbot kami turok. Limpyohan to na to, Kennedy. Ay, unsaon? Busy makayo ta din eh. Ayong adlaw. Uy. Si Buta. Yun na. Ano siya mag-atubang? Asa siya? Naara dito sa pultahan ay. Tuwa ang pultahan dito siya. Atubang sa atbang. Oy, Buta! Uy, naday tao. Naandiri pultahan, oy! Ako guway tao. Kadiyot sa, dire. Di arabot tao. Nga nung katubang ka man dito sa unahan. Di andi rin mapultahan. Dire. Butagod ta. Nara de diha. Dali, dayon dire. So, dire. Hain man ni. Be, ang bebe. Kanadya na. Bibi, oh. Lingko diha. Hain man. Anang bangko, kana, oh. Kini, bangko. Kisa may laing tao din Buta. Kinsa maron? Ako in town. Ay, siyempre, ang babaeng himalikas ni. In town ni Buta. Maayong. Ang himalikas lagi. Tilde, usaman. Maayong ni Aka. Nga naman. Kining, diha man kuno'y babae nga nanuktok sa akong payag. Mistisa ko no. Usa? Kinsa? Ambot lang lagi. Kaya wa man ko makakita. Kay natog man ko. Si Kennedy may nakakita. Ug sa akong paglantaw, wa may tao. Wa say auto diha. Unsa man Kennedy? Tinuod ni? Sulti diha, Kennedy. Oy, kakita ko. Nanuktok. Ug gipukaw dayon ako ng tilde. Kay pasibaw kaila siya itong bayhana. Nga, nanuktok god siya. Unya? Kulit man lang nawagtang sa pagmatanin ng tilde. Kay bulungan. Dili ba ka to yung kanto, no? Puti ra ba kaayo? Mistisa kaayo, Buta. Dili ka to si Carmen. Kinsa to? Kinsa to isulti ni mo, Buta? Binuang lang tigali itong imuha, oy, Kennedy. Ay, tinuod lagi. Ludan ko pa nga akong panopa. Oy, nipisik man na, oy. Kennedy, napiskan ko si mong laway. Kadagko ra ba ni mo? Unsa ka man, manumpa ka kadagko ni mong luwa. Bastos ining bayutan eh. Sagi lang ko, dumukukaw dilingo na to. Sorry. Sabi kong dila ito na lagpos. Sorry, Buta, ha? Sorry. More pa yun ang tinood lagi. Asa naman ka, Buta? May baro ka man ko diha. Lingkod ug balik. Ulios ako. Ambito akong sungkod kinidi. Di ara. Ambi. Sige, dihaw na mo. Asa ka? Dire speakers, asa ka? Dire. Ayun na, kay bungbong man na. Dire, pultahan. Butagod ko. Dire. Ambi. Tuan na siya nang. Uy! Kusog na may lakaw. Ano man to siya, oy? Mura na ba kay lakon? May doon na po sige yaw-yaw ngan gani. Kinsa to? Nakadungog ka nang? Ambot lang, wa ko makadungog, oy. Ay, Kennedy, kining. Kung tinuod man, nga dihay babae nga nanuktok o mistisa, dili ka to ang inahan ni Busyong. Ha? Ang sa tunang? Inahan ni Busyong? Saba diha, oy. Naong ni mo. Wahira nag-ibong reaksyon. Ayot. Ay, ang ako ba? Kay na ni Busyong may inahap day na. Inakugwa na inahan. Uy, siguro, oy. Buhi pa di ito.
ug dato na kaayo. Di auto magkatong bayhana ang dinha. Dato, oy! Sisira man siya nag-drive siyang auto. Oo. Tiyaw mo na, dato og yun. Sapian yun. Unya, siguro ka na, mautong inahan ni Busyong. Pangagpas naman ng imuha pa. Ayo! Oh, na suking customer ay. Unsay ato ni mo bata? Namoy ribintador. Ay, pabutan mo ng lubotol mo, iba! Pamaya! Bayot! Hayam! Ay, ayo! Lasuan, bayot! Hayam! Ano? Lupang ka bata ka? Galon. Hey! Ano mo ka? Doon alam ko'y giuna-una. Lang mong imong ginauna sa... Ano? Busyong pangandam, kay mamilar ta karong gabi dito sa punerarya. Kay ugma, ato ng ilubong si Densyo. Oo, no? Si Densyo day tuod. Napulbo sa gatong dapit kay butangan nato sa itong mga maligya. Ug patay pa ang tanan nga nagbantay. Paliho ka natol manasakop mag-display kitag lain dapit. Magbantay silang tanan Nesisita na sangkap kita sa mga armas. Kuhaan kun ano na musong, makasukol na yun kita. Sultiin ini natol manasakop entiendes? Honor. Nesisita na ikakita ko kini magagahom. Aron ako siya na mapatay. Pero, kiyan ka siya? Keman ang matuod niya ng aan, di fruta! Ang telepono, mi bagting. Kiyan ka kini nanawag. Ako na tubagon. Hello! Nagkadaol ang mga panghitabo sa Lotorio Visconde. Kiyan ka ba, Ang higpit mong kaaway, si Magkakagahong. Panuway ka! Maayo kayo nag-iskot kag panuway. Ang imo ribulto ang imong gipagka-Diyos. Ako nang gipatay. Ako nang gisunog. Ug naapo na. Ug ang sunod ako sunugon, mao ikaw sa Lotorio Visconde. Tungod sa imong pagkamanaog-taogon nga matang sa tao, angay kang sunugon ug mamatay. Sa tulong sa imo na sinultihan, maurag may atraso ko nimo, Kaniadto pa? Kiyan ka ba, Sulti ako! Kiyan ka! Balik ako nung hagpat ang sugilanon sa imong kinabuhi. Kaniadto sa batanon ka pa. Hangtod karon nga tiguang ka na. Ugo-na-una maayo kung wapay mga tao ng hilak og dugo. Tungod sa pagdaog-daog na imong gibuhat. Diin nga ikaw nga usa ka taong adunahan. Mitunob ka sa mga kabos nga matang sa tao. Pinsara ka na. Ayaw na ibutang ang telepono, Magsulti una kita. Hello! De puta! Animal na hombre. Kiyan ka kini siya. Morag nakailan na siya ka ako. Kiyan maka siya. Kiniti tanawa ragod nang gawas na sila sa payag na si Busyong giputos ang tibok lawas hasta ang naong. Ayo uroy ay di makita. Gisundan siya sa iyang nurse ug naasab si buta. Nagsunod sab nila. Bitaw na, no? Ngano makanas Busyong, oy? Nga bili man makita ang iyang panit. Hasta ang naong. Nay, kitabunan o purong. Noon sa mana siya? Gikagid na tingali ang naong ng isi. Maunang mauwaw ng ipakita sa mga tao. Dili sa tingali lang, oy. Doon na lang yung tingali katarungan. Tuan na sila. Paingon na sa luyo sa auto. Kang buta man ang auto, ha? Diha sila nanakay.
Asa magkato sila? Hambot lang, no? Gabiin na rabang. Tuan na. Nang larga na. Asa ka to sila nang, no? Ngit-ngit naman. Ambot lang. Ata na, manirado na tas tindahan. Kay doon na tayo susihon ron. Ha? Unsa man? Sudlon ta ng payag ni buta. Unsay ngan? Aron makita gyud ako kung usag yung sikreto anang payaga. Na proud man gyud kay sila ana. Oy, nang, ayaw na lang, oy. Matingag agyod. Hindi ka kita ni mo sa sod anang payaga. Ha? Kay gano man? Dili na siya payag, oy. Konkret ang sod ana. Aw, konkreto man lang ka ha. Sabay na ana. Unsa to? Konkreto kiniti? Oh. Di ko mo too, ana. To see is to believe gyud ko. Kinahanglang ako gyud makakita aron ko makatoo. Di ko mo too sa sulti lang. Ako gyud mangunay. Nanak, tana. Sirahan ta ng tindahan. Dugay pa to silang mauli. Pagdali! Naabli na kinidi. Dali na. Masod na ta. Nang. Ayaw lang nang, uy, kuyawan ba ko ini? Da, ganong mahadlok man ka. Dali na. O kundi ka, ako na lang. Sige, oy. Sige, tara. Musun na kay musunod ko. O lagi, dali na. Be, silan. Kanggit-git baya sa ini, oy. Wa may suka. Bisag lang parilya lang. Ay, hinay lang diha. Na may switch that kilid. Ain ba ini ba? Bebe, ako, be. Mihayag. Da, inantabitaw ka. Pero, ain may internet ine. Napulos mo ni amakan. Wa gani butang bisag bangko, wa? O saray di ay, kinirag aparador. Binuang. Hambog lang agi lagi ni anang ilang gisulti. Hasta si buta, nahambugero. Ayaw o nagsulti, kay wapa ka kakita. Nung sabay makita diha ba? Kanarang amakan? Naba di kini di ay. Asa man tong switch, ane? Ay, di na. Unsa ba? Ang nagsandigi diha. Ayaw, masud ka dito nig abli. Ayaw diha. Unsa man na lagi. Mao ni ang switch. Automatic rab ng putahan na. Ni ako tulpukon, ha? Oy, unsa ding nias akong likod? Kalit lang na abli. Oy, unsa ni? Konkreto nga dapit. Mura magbahay sa Amerika. Ha? Ay, tulog na kuyapan na ka. Nandidi! O hindi siya may malikas, makuyapan. Ayun! Simot, ani. Nang, mata na ng tilde. Simot, ani, nang, Ay, hahain ko. Unsa ning dapita? Amerika ni. Dili ni Amerika. Amerika ko taon. Ni ata din ispayang ni buta. Unsa? Unsa to? Unsa? Computer tiya. Di ko ka maoy. Kurintihan pa lang hinuon ko, may ako. Nanya na to, na ka. Unsa ba ni Ang kana, kama na busyong, ani siya higda-higda. Ug kanang kama, mao ng bagpong gipalit ni buta. Higdaanan ba siyang nurse? Mao ba? Unya si buta, asa man higda? Tuwara dito. Tuwara nga tora. Kwarto man na diha. Pastilan. Kadato di ay ni buta, no? Karon pa ka. Kinidi, natana.
mangguwa na ta din kay tingaling mubuto ning dapita din Buto ba, Roy? Ani lang ta. Mayo din ni kay Bugnaw. Mangguwa ta, oy. Tanda. Kuno na po sa boyfriend. Paghilom ragod maggawas na ta ba? Kay tingaling ba ulit na to sila? Why kaso? Wala kay kaso. May man ang tao si Butagod o si Bosyong Sab. Buutan man god. Yamiid sa na, yamiid na sad. Sa mandiligya pong kabuto. Mutuo ko. Pero swerte lang na siya tungod ni Buta. Wow, why nahot ka ng lakin-on, oy? Hambog ray na, aana. Hambog na sad. Ay, pastila ni mo, oy. Datanda. Tanda lagi, magguwa na ta. Dali. Karo na lang, god, oy. Ha, nga naman. Gusto ko manaog ta dito sa underground. Asa? Dali, asa ta dali. Murag di ara diri dapita ka to dapit sa payag diri to dapita maag diri. Hain magdapita ba oy kinide? Aparador maning ni adin he. May laing butang. Mura man og naghisgutos busyong ani ining aparador ang agianan. Ay sa. Unsa? Hindi asa man, unsa man? Bukon taning aparador. Akalit si Baya. Ay, gila mo ko dang, oy! Yun na, din kani aparador. Oy, hala, nasibog ang aparador. Masibog, bibi atong ilahos og tod. Ay, bidak ko ng abli nang. Ay, danan! Mauni ang underground. Niya din ang agianan paingon sa underground. Bantay, ha? Asa banta? Manaog ta? Manaog ta? Unsa? Uy, kakuyaw. Ay, sunod lang na ako, ha? Dali! Ha? Sunod, ha? Uy, unsa gud ni dinhi? Katako gud ini. Ug hayag kaayo. Uy, hala. Hala, unsa ba na? Kadaghang arpas. Mauni ang giingon niya nga armory. Nakadaya lang ang kalibre sa mga armas. Mumilidad niya ang mga sakop. Kadaghan ini kinidi. Mupadayon patas unahan kinidi. Hain man ang ilang giingon nga karsada nga nagdugtong kuno sa pier ug sa highway. Ni ate ni ay nang murag mo kuyawan man ko kuyaw kana din lang tamo padayon oy kay tingali do na ang tao nga makasudin wala ba nato masira ang payag mamalit na ta tinga mamalit na ta ng tilti na sirado na ang putahan sa payag. Ug di na sila pagduda kung duda pa'y miso diha. Tana sa imong payag nang kay ngit-ngit naman din kalibutan. Nahala, sige, tana. Nang, auto may hunong. Sila na ron. Ayong sapa. Naana. Nangapli na skultahan sa auto. Nanganaog na sila. Bitaw na? Di lang kita magsapa nang. Sige na boss yung awain mo ang nurse. Kay ugma, musayuta. Lubong ni din si ugma. Hapit na ba sa bangadlaw sa minatay? Oo, day no. Ang lubong taong Tatay Tildo. Ako tundo ahon sa lugma. Sige na. Katog na mo, nurse. Katog na. Yun na. Naka-on mo ng aircon. Nga no, doon ay miso din eh. Kinsa man ka?
tumaga gwardiya. Mayor! Hello? Ah! Oo. Ayun kan? Mayor! Ay, kian ka na, Usa sa tumakaw ba, Mayor? Ambi. Be. Hello? Nyor, nahibawa na mo asa karon si makagagahom. Donde siya? Tuwa sa samaang, naghatod sa lubong sa iyang sakop nga ito napatay. Patya ninyo, Ayaw bilhi o kinabuhi. Patya! Nerdensyo, ayo-ayos mo pagpanaw. Ipatagamtam ko kaya labing sakit na silot kabayad sa imong kamatayon. Ayo-ayo din siya. Ayo-ayo. Taitlo, niyang, giugbukan ko tulo ka kandilang imong lubong. Di mailan sa akong pagmahal ni mo, tay. Hapit naman ang adlaw sa mga minatay. Hinaot ka na langit ka na. Tatay Tildo. Tay. Asa naman ito? Unsa ka ng mga buto? Pasyan sa siya! Paggubat na! Naara sa bakpas ni Tiri David! Ayo pagwa! Diha ka! Natin na yung mga sakop ka naglibot. Diha ka lang, Busyong! Kagaan ninyo nga nikumpra na mo karon. Nakikupat na mo. Yung pera mo, sandi ka na mo dili. Nadaghan kayo, be. Dito na! Magagagawom. Ang aangra kay sila nanungugubat. Limbara sila kabuok. Udah, hain naman ka ng mga tawa, no? Patay na. Nasa babas samang ng hayat. Mamiya kita din ni Bastian. Manduwi ato mga sakop. Oo, magkagagawom. Mga kauban, sakay na husman. Mamiya na ta din eh. Dali! Busyong, ahain ka. Busyong. Di ara kabuta. Tana, sakay na mo sa auto. O kao ba na imong nurse? Mamiya na ta din eh. Unsa man to makakagahom? Way kaso. Sige na, Busyong. Wa na delikado. Sakay na mo sa auto. Buta. Nurse, ito na. Babay, Tatay Tildo. Babay. Animal! Nyor, kalma lang, Nyor. Kalya! Ayaw pagtingog tunto, ha? Sorry, Nyor. Pila naman niya sa sakos ang muatog mupatay yung tanya ito magagagahom, Lima ra, Nyor. Og sangkap sa mga armas. Porke na nalupig mo, porke namatay man na yung tanan. Nga nung namatay man sila, Mas daghan ang gwardya ni magagahom, Nyor. Kaysa ato sakop, Nyor. Animal sinvergüenza. Nakaikyas na ang peste. Panuay, hindi futa! Sige. Ditsugso sa payag, Busyong. Og, kuyo ginars. At masasolve pag istorya. Si Tilde. Siya ka nang nanglili din eh. Chismosa ginibabayana. Isagwa namang hilabot si Busyong niya. Iyagya pong kuntahan. Animal.
Uy, si Buta, niya paingon din eh. Hain man tos kiniti. Uy, totoo man di itos taas. Nag-arrange siya mga tininda na mo. Yun na, sugaton ko si Buta. Higayon na nina ako. Paraygan ko siya og maayo. Syaro. Oy, Buta. Dali dire. Dali lingkod dire o. Bangko o. Isa may imong kauman din hitilde. Hain man si Kennedy. Ay, to ay gibuhat sa second floor ng building. Mao ba? Unsa ba imong gusto, Buta? Kutawad ti kag kape? Ayaw lang. Dili makuhingapi. Ay, unsa naman lang daing imo? Soft drinks, ganahan ka? Na may daghan. Pili lang. Pulos man na bugnaw. Kung gusto kag family size. Ayaw na. Kay may diabetes man na. Dili lang ko. Kining unsa may lagi imo. Gusto kang muhikap ining akong paa. Uy, bilay. Naunsa ka tilde? Kuha ka matigwang wa makamakanahan? Amot ni mo. Sorry kaayo, Buta. Inako ba gusto kag paasa? Sa tigwang? Nungka. Baby, haim ko Kennedy. May pag-iyang paa akong gunitan ng bata-bata pa. Ay man siya kay makigsulti ko. Buta, ayaw laksultihis Kennedy. Nagihagad ti kaghikap sa akong paaga. Kuyunot na taon kaayo. Uy, igat. Ikaw di igat, dili si Busyong. Sorry, Buta. Ika na mainat o ginay ka ko ng paa mo. Hindi siya rabitaw tong ako, Aba. Ako bang mutokob ka? Tilde, ay lang na pagsabot kini akong pagkamaing tao ninyo, ha? Kuan lang, gusto lang kong mapiksan mo sa kalipay nga akong naangkon karon. Dili kay tintalon ko di paghikap ng paa ni mo. Unsa laki ikasulti si mong bana kung mauna? Dito ba sa samaang, giugbukan ni Busyong o mga kandila ang iyang lubong. Iwan niya kini. Limpyo na to. Kung doaw ninyo siya karong adlaw sa mga minatay. Dito di ay si Busyong? Dito kayo. Nagluhod siyang nagampo. Siging ganot sa mga sagbot nga nanubo dito. Siging hilak o nangadji. Uy, mao ba? Ingon na nagkatarong kini babae nga imong gikuntrahan. Inangga kaniya ang iyang gilang amahan nga imong bana. Wa ko masayod ni ini, Buta. Dili na kinang nasultihan ka pa sa mga mayang buhat ni Busyong sa imong pamilya, Tilde. Ikaw na lang ko tayo busabot ini. Nakabuhat ka ba? Sige buhat ni Busyong. Una, niyadtong imo siyang gihinginlan. Di nagbunok di ato makusugauan. Sa pagkakusog di atong gabi nga gilabay siya. Niha siya mong tungkaran. Magpasalamat mi Tilde nga ikaw ang nakapunit niya. Huwag nagpadako kang Busyong. Buutan ka. Doon nalay ko ang udyutay ng imong pagkabuutan. Kay imo mo siya gitudluan og sinalbahis. Mao ka nang namaldito si Busyong o nalakinon. Buta, dili baya ako'y nagtudlo niya nga mamahimo siyang lakinon. Iyan ang gusto nga maigon. Madaot pa ng paa mo. Mahago naglinakaw. Nakatultol man kuspayag. Makatultol ko pinagi ni akong sungkod. Diha ka na Tilde. Tabi. Muagi ang buta. At bagi ako, tabi. Kauwaw ko baya. Wa ko magtuog ang mauwawan ko ining higayon na. Wa di ay tingali siya makagusto sa akong paa. Kinsang paa man din niyang gusto. Kang Busyo. Contaré la historia de una famosa persona. Todos la conocen con el apodo de Chona. Se arranca la banda con la primera canción y la Chona luego.
Kadiyot, uy. Doon na lang ko'y palito na ikong rikisa, ha? Kailan pagreklamo? Mo na ipatakaran din, Oh, sige. Huwag kitang drugs. Asam ka? Ay, anak ko's tindahan. Palit kong sigarilyo. Sige, padayon. Sige, salamat. Hain man si Bosyong. Wa man kit mo kuwa. Naarikit siya suds payag di buta. Maayon niya siya. Kisa akong tanaw. Murag. Nadaga na siya. Pero, maulaki. Sige nang gapurong. Ano ka? Nadaot ka ngayong dagway kung sa sobrang pagkastigo niya. Oh. Nagwanas payag ni Buta. Oh, yun na. Si Bosyong na. Oh, kagwapa niya. Huwag na siya mapurong. Mubo na kayo sinida. Kahamis o kutis. Nanaog na siya. Naang yung nurse. Sige nagsunod niya. Di pa yung si Bosyong. Muagin sila din ako. Mayong adlaw siyong. Nurse. May adlaw ninyo diha. Ano, nurse? Wala yung tagsud ang tindahan. Sunod ako. Susa. Walang managat. Pagkaputi o kutis, Nawa na ang iyang mga labod. Murag na malit. Unsa ka? Mupaduol ko. Pila ng dako? Kana ba? 500 na. May ka na. O katagi may cake. Pila ng cake ninyo? Kinsa may gaadlaw. Nagupangutan na, good. Ilang kwarta, sa klibo na. May bisukli na ko. Idiot. Siyong. Oh. Marumag doon na birthday sa inyo. Nagpalit man mo po sa kagalong ice cream. O sa pagkakadakong cake. Kung kinsang birthday siyong? Isa kong nurse. Siyong. Suko gyapon ka na ako. Ha? Miko na ko ta. Kini ako nurse Muna yung miguha. Wapa mo sad Nurse, tana. Tana. Sakampayita. Muragwa man gusto na ko sa Bosyong na. Gituod manuon ko siyang nurse. Nabuang. Ko rin napitan yun. Kung na siya, emigwa. Kung na ang nurse, karoon na nagkuyog niya. Di puta, sinvergüenza. Después, que man niya na napanitan niya, wasi umbre nang nagikauban, Di pulis diri. Murag nagbantay sa Mindia. Unsa? Pulis! Pulis ang pulis nga diha nga imong ikasulti. Kung madawat sa imong gitaniyang kakwarta. Ke? Patya ka ng pulisa! Ha? Pangitay ipaagi na mapusilan mo siya na dili makabaos, Ihurutan tanan bala niya ng imon magasin! Honor. Karoon na yun. Bye.
Hatagan ko sila nga mga din eh. May dapita. Kaway tao kayo. Kung ginaglabay niya, bang! Igpas ang kinabuhi. Sir? Sir, unsa man ka? Naglaway lang ka. Ha? Uy, Nang, ikaw din eh? Kanina ra ko diri sa imong likod. Nagtanaw ko nimo. Naibog kang busyong? Ha? Wa nang uy. Nahibuong lang ko. Nausap naman ko maayo ang iyang kolor. May puti na siya umayo niya. May is-is ang iyang panit. Nahugtang na gyud sa hingpit ang mga labod nga iyang hiaguman. May kwarta ng iyang laki diha. Di patuyag lang siyag pagwapa. Kinsa bang lakiha ang buot mong ipasabot nang? Kinsa pa? Kada si Buta, kwartahan man na. Unsa? Siyang laki ni Busyong? Uy, imposible. Musabay imposible, sir, nga manghantok man ang babayhana. Magdato ko na. Nang, pastilan, naglabad lang tingalin ng imong pagsultik yung ana, oy. Gabaan di ka? Gabaan ba? Sige. Di ka na nga. Bulit lang ko. Uy, asa naman ka, sir? Wato na ko sa police station, Nang. Waoroy maminaw ay. Gugma ang wa makaguwa. Ay. Buta, kaano? Dili ko. Kamu lang. Nars, usapasab ng cake ug ice cream, oy. Ay lamyag ditso. What, Sir Ray? Ikaw cute. Kisa may diya sa tindahan pagpalit ninyo nining ice cream ug cake. Jam to sa rin to Eugene. Pero, naglaway lang. Ha? Inyo ang tatong giagda. Daho siya labot eh. Naunsa. Di na siya. Siya na kanaripingo din eh. Wala siya kalibutan. Dili na ko magpasabot. Tayo may isang gawin tao. Iniglabay niya din sa tungod. Impas kang pulisa ka. Tula na siya. Hapit na gyud. Gamay na lang gyud ang kuwang. Murag tanaw na siya na ako. Nagbabayan na gyud si Busyong. Maangkon tarang gyud ka, Busyong. Patay ka na, buwang! Unsa tong ako nabati? Ha? Wa kong kabati. Nagkaon mo ko. Nurse, sige ba, kaon pa? Hindi na ko, busog na ko. Dana, naunsan ka. Hindi na lagi ko. Murag buto man gato sa pusil, Busyong. Ha? Buto? Oo, murag din nila sa door. Di nila mo, ha? Ayaw mo pagguwa. Asa mo ka? Ikaw rin magawa? Oo, magsusi ko. Kakita ka? Ay, laglag ka, hoy. Nausa ka man. Maminaw lang ko. Di hala mo. Buto ko mo sa pusil. Ikaw, nurse, asa man? Nakadungog ka? Mura ba? Nagkagugot. Tabi. Agi ang buta. Tabi. Gilmong ko. Si Sargento Eugene. Si Higit po siya.
Bastian, hain ka. Di ako sa dapit sa nahitabuhan yun. Tinuod bang si Eugene ka nag-ipusil? Oo. My God. Buhi ba? Ato na, gidana sa ambulansya. Amutan kung buhi ba. Sunda, ato sa ospital. Huwag ko na unsay mga gastuhan. Gastuhi. Oo, yun. Balitay lang niya kung unsay nahitabo. Buhi ba o patay? Oo, yun. Si Sargento Eugene na igipusil. Kinsa ba kinagbuhat din eh? Ang salbahe sa sabkaha na Solotorio Visconti. Siya ka. Bien, muy bien, animo nagibuhat. Dako ka na bonus agikan ka na ko, Hombre, ano na kay bonus gikan ka na ko, Salamat kayo, Dagan kayo salamat. Wasya mo dawat og datong ka na ko. Iyan na gipili, mao an iya na kamatayon. Buisit! Man, patay na ba ang pulis na imo nagipusil, Patay na ba? Wa ko magkasiguro, Dior. Apan nakita ko nga mihagba siya sa yuta sa diyan naigo siya sa duha ka bala sa akong pistola. Bien. Muy bien. Bueno, madawat mo ang imo na bonus. Follow up po niya sa ospital kung andun din na siya dada, Kung buhi pa ba siya o patay na ba katong diputa na pulis? Buta, murang kagaluya. Nga naman. Wala na ba ako nang gipos ang ice cream pancake? Mukaon ka? Namas ref, kuhaan ako, kaon ka? Dili. Yang anong mura ka magnaluya, ha? Siya gipusil. Ha? Kinsa? Si Sargento Eugene. Unsa? Siya? Diyos ko, ay masiyaron. Buhi ba o patay na? Ha, buta? Buhi ba siya? Ginapa sa ospital. Wa pa'y resulta. Ginoo ko, buta mo ato ko. Magsusi ta, kuyog ta. Murag may batik kagabala ka karon. Ngano? Wa man, ihigala ta siya. Kita bito kung ospital. Naaman sa kanunay, dili ba? Nagkasabot ko. Kinsa may nagbuhat, ini buta, ha? Wa na ilain. Kinsa? Si Solotorio Visconti na nagbuhat ini. Unsa? Kita din patyon nun usab din ito, Ana. Basta, magbantay kita ug magpatnon. Ginoo ko. May cellphone ay. May bagting buta. Bastian, unsay balita? Nagungaw siya sa kamatayon magkagagahom. Unsa? Nakinalan siya hinanaling nga operasyon magkagagahom. Aron siya mabuhi. Sige, paoperahin na yun. Kisa may inadya. Aniya na din ang mga dagko sa kapulisan magkagagahom o ang mga opisyali sa syudad. Bastian, muna ako sa ospital. Tawag ato mga sakop nga libutan nilang ospital. Magbantay sila sa gawas o sa sud sa mga ospital. Pabuta ko diyan. Oo, magkagagahom. Sige, bye. Bye. Unya, unsay balita, ha? Buta? Operahan siya karon. Hinanali kini mong operasyon. Aron siya maluwas. Dini ka lang. Asam ka, Kuya Kubi? Dini ka lang. Buta, higala ko siya. Makadaghan ang higayon, nagiluwas niya ako kinabuhi. Usa, maadto ko, please. Oo, sige. Magkuyog ta. Dadaan ang imong nurse. Arita agi sa sekreto agyanan. Aron na, maabot ay kita sa mga ospital. Nurse, tana. Tana. Yan ako mga tao, nagkataka. Dili lang sila mailan. Buta, dali, pupunta ko. Aron ta madali. Dali, Oo. Magkagagahom. Bastian, ikaw ni? Oo. Ako ni magkagagahom. Kunya, usa naman. Gisugdan na ba ang operasyon? Oo, pero gikuwangan sa dugo.
Nahutdan ang blood bank. Unsay tipo sa dugo? Type O. Ang ubang mga ospital, wa ba ng maong tipo sa dugo? Apiki na kayo makagagahong kumudagan bata o mangita nining matangas dugo. Gisugdan na ang operasyon. Ako, magpakuha ko. Busyo. Type O ko. Type O nga akong dugo. Busa magpakuha ko para maluwas siya. Busyo ayaw. Ayaw ka na buhata. Huwag mawa na ko. Kung mo donate kong dugo, magkadaghan ako niya kiluwas. Busa luwason ko sa pinaakis akong dugo. Busyo. Basyan ta na. Asa ta magpakuha og dugo? Makagagahong? Bulawanon ang matagtak na. Tana Basyan, uban ko. Sige, Basyan. Bayanihon kini ang gibuhat. Busa, uban ni siya. Oo, sige. Tana, Basyan. Eksaminon pa ang imong dugo. Una ka kuhayo transfer sa lawas sa Rintoyo din. Asa ko eksamina. Tana, sunod lang ako. Nurse, dinig ka lang. Pasag di sila. Oo, makatagahon. Bulawanon ay ang gibuhat. Usa siya kabayan niya sa kinabuhi ni Sargento Eugene. Bosyong, perfect ang examination. Wa kay sakit. Limpyo kayo ang imong dugo. Unya, asa mo kukuha eh? Tana. Itupad ka dito sa gioperahan. Ron, nuhatag kag dugo. Tana. Okay, higda bisa. Kay sugdan na to pagkuha si mundo ko. Siya. Nagkadugong yung dugan. Okay, miss? Nagay siya. Igo siya dugan. Sugdan na to pagkuha imong dugo, ha? Yeah. Sinvergüenza! Difuta! Siguro ka man na nalawas siya, wa mamatay diha dayon, Onior, mag-gray information nga akong nadawat. Tuwa karon siya sa ospital. Ugisugdan ang operation. Animal! Diwasunta ang iyan na kinabuhi. Ha? Pagpili o manataw na mo'y mubuhat nini, na makasud siya sa ospital, tiwasan niya sa kinabuhi nining animal na pulis. Pili! Onior! Pronto! Kung iring ka man napituan kinabuhi, pues, suway kinin ikaduha ko na lakang na mutiwas ka nibo. Tanaw tag mabuhi ka pa ba? Nyor, nahuman na agkuha og dugo ang lawas ng Bosyong. Hayod siya. Ato pa, di papahuway o di pa inom og sufring. Karon mabalik dayon ang dugo nga nakuha niya. Wa ba daw tang nahitabo, Bosyong? Wa man yun. Kaluoy sa Diyos. Huwatong talan siya din Muguwa to siya ron. Sige. Paboton ko ang akong anak. Magkakakahon. Diare, senyor. Nakiyan na nimo na nga, Bogart, Nyor. Bogart, Pusya ko sa mga tao, Nyor. Imo kong pusher. Bueno. Hatagan ko ikaw kwarta, Dako na kantidad. Basta, matiwasan mo lang siya sa pagpatay. At tuwa siya aura sa ospital. Giupirahan pa siya. Makahimo ka ba nini, Makahimo, Nyor. May kinahanglan lang ko uniformiso sa kadoktor. O ID. Aron, yanor ko makasud sa mga tuglanan. Okay. Hatagan ko ikaw na uniforme sa pagkadoktor. Iuban pang mga gamiton sa doktor. Aron dili ka mailan, magtuo sila na doktor kagayon na tinuoray na musud sa mauna ospital. Guardia!
Ang dami siya. Preparahe siya o gamit para sa pagpanambal Kay musul siya sa mauna ospital. Entiendes? Jor, karon dayo Jor. Tanaon sa mulampos ka ba? Kung mulampos ka, aduna kay bonus na madawat gikan kanako. Adi-ara si Bosyong magagagahom. Lagsi kayo sa umurag kuhaig dugo. Bosyong? Diara ko buta. Lingkod rin. Tapad ako. Oo. Dako kog dungog nimo. Usa ka mabayan nihong buhat katong gibuhat mo. Namidunit kag dugo sa usa ka himalatyon nga tao. Gibuhat ko lang ang akong buhaton buta. Igo lang kong mibaw sa iyang pagluwas o kinabuhi sa makadaghan ng higayon. Bastian? Ngano makagagahom? Uba na ba ang operasyon? Human na makagagahom. Muguha na ron ng doktor. Ano na di ang mga opisyali sa kapulisan makagagahom. Midaw sa gioperahan. Dili sila importante para nako. Ang gusto kong masayran og ikasulti. Mao ang doktor ang nag-opera kang Sargento Eugene. Niya na siya, miguwa na sa operating room. Magisulti ko. Oo, magkagagahom. Palabino na nato ang 24 oras. Kumaniana, kung magkanabang siya, o maluwas, pues, buhi siya. 24 oras ra ang tagal. Yara, senyor. Si Dr. Bugat. Tarawa. Doktor kita no? Si doktor to, ipagamit niya na mahalon na auto, aron makasud siya sa Mauna Hospital, Senyor, tara, Dr. Bugat. Tana. Tanawon tag makaikyas pa pagkahakin ikaduhang higayon sa ako na pagpatay kanimo. Tanawon ta. Murag human naman tingali din ang atong obligasyon. Mamaulit na kita, Bosyong. Pero magkapaway kag tarong dito sa ato. Mumang kumaluya butagod. Kondisyon akong lawas. Pahuway lang. Unit na ito mabalik din Ikaw, sige. Okay. Nurse, pauliw na ito. Bastian? Magkagagahom? Mamauliw na mi. Ayaw na biyae ang pulis nga kipusil. Ana may daghang mga pulis nga nagbantay magagagahom. O ako'y salig din ng mga tawanan. Kay kasagaran niya na. Mga sakop sa sindikato. Unsa? O sa bantayan ninyo ang bag-ong gioperahan. Katunga niya na. May mabantay ka na mo sa mo pagpauli. Ipasunod lang sa ban. Huwag ang uban, magpabilin din May magbantay. Nagkasabot? Oo, magagagahom. 50 ka na sila katao. Ang katunga niya na mo ay inyong backup. Huwag ang uban, magpabilin din sa ospital nga magbantay. Okay, sige. Buhat na. Pahimang nui ang mga tao. Kay magpaabot na din Oo, magagagahom. Kadiyot lang. Basyong, din nilang una ta. Maghuwata balik ni Bastian. Buta, mahimo bag. Unsa? Mudaon akong Sargento Eugene. Tuwa naman siya sa ICU. Muli-lit lang ko kadiyot. O pagkahuman na mabalik ko din Sige. Kuyugi, nurse. Okay, tana po siyang. Tana. Murag ibatig siya kabalaka kang Sargento Eugene. Ngano ka?
mailan na kakini. Nga nababahay na, ay apapati. Nahigog man ka siya kang Sargento Eugene. Narang gwardya. Doon ako. Ipakita ko din akong ID sa pagka-doktor. Yes, sir. Doktor ko na ako'y anhaong pasyente. Nirang akong ID. Okay, Dok. Salamat. Eugene, hinaot na mabuhi ka tungod sa... Basta pagpakabuhay diya, ay pagpatay-patay ko. Kuptan ko iyang kamot. Eugene, kalumin niya kamot. Karoon pa ko. Lumoy kayo. Pagpakabuhi lang ha. Ug ayo-ayo din eh. Yan oras mo nagasod din sa ospital. Niyan ako sa sod. Pero, hain siyang napita may motang. Hain ka. Yun, hari ko sa informasyon. Mangutan ako. Buta, ito na. Mana? Oh, kanito. Hinay lang. Bastian, ito na miha. Ako aga kon si Butahang sa auto. Ako lay kupot niya. Sige. Hinay-hinay lang magkagagahom. Tana. Sige, Bastian. Sige. Pag-ayo-ayo ha, magkagagahom. Tana mo, Busyo. Dara ko buta. May dali, be. Tana. Pagpaghinay, uy. Doktor, banta ka. Danghag mo lang ka. Ang kamay mo po sila. Nalagbot, Tora. Unsa lang natagak. Pusil mo na. Gamay nga pusil ka na. Doktor, armado ka. Ang miagi atong hisaran, sa dihang nalipat sila, misud si Busyong sa underground. Ug didto, nagpraktis siya og pamusid. Hangtod nga ang Armalite nasad ang iyang gipraktisan. Ug karon mga higala, ania ang laing sumpay ning sugilanon. Busyong, ang dispatcher. Maigot na ko ang target ha. Bisig kung siya akong porma. Makayang ko, magtakilid, magkub. Maigot na ko ang target ha. Ug ang pistola. Makak na ko bisag ko silang kakamot ha. Dadli na ko ini. Umana ko ini pistola. Ibutang ko na duni. Ug kinunasang Armalite may akong praktisan. Ibakos ko na yung bandulara sa kulawas. Maayo ni kay Bagkoda. Umo kay Kak. Buton ko ni. Musikan pa na ni. Igo na ni ipadong ugubat. Saka din ni Bosyong. Okay. Ayaw pagsigipabuto diha din ng Armalite. Si Buta. Nakasya. Isulti sa microphone. Inatay. Saka na dire. Ayaw pagdugay diha. Oo, Buta. Nana. Patay ko ini. Naipausin niya ko sa underground.
Magdali ko. Si Buta. Nara. Naglingkod. Isira ko ni aparador. Buta, sorry. Kinsa nagsugo ni mo moadto ka underground o magpabuto ka sa mga armas? Nasuko ka, Buta? Nag-usik ka lang sa mga bala. Ato nang gamiton kay dunay umaabot ka na kung gumpat ka may tabo. Buta? Unsay mong tumong sa mong gibuhat? Nagpractice lang ako nung saan papabuto ang maong mga armas. Kay magamit ko kini sa umaabot ng mga adlaw. Ngano? Ikaw musong ugubat? Kinahanglan mo bawas ko. Kay dili ordinaryong tao sa Rinto Eugene ako. Iya ko giluwas sa makadaghang higayon. Dili kay kaduha. Makatulo. Siya na tag-iya ni akong kinabuhi nga akong gipahimuslan karon. Mao ba? Unya tungod lang ni ana, ikaw musong nga dili unta angayan nga ikaw ang mabuhat kay babae kang dako. Parihas ra, mga lakig babae. Kung makamao ka mo pabutos armas, mahimong ikaw usa ka babae, mo musong ugubat ini mga tawana. Ayaw ka nagbuhata. Kay dili ka angayan nga mabuhat ni ana. Ako rin nakatutol sa dapit kung hain magpuyo kining sulod Torrio Visconde. Pusa ako'y mabaw sa iyang gibuhat kapag latigon ako. Busyong, wa ka lang makaila. Wa ka lang masayod ng imong gibuhat. O kinsay wa na ko maili. Kining salbahis na katsila nga milatigon ako. Siya mo wa na ko maili. Ha, kalitsi. Itugyan kini sa ito mga sakop. Namdadag ka mga sundao. Nganong ikaw may mangunay. Dili ka na imong trabaho. Naatay mga taong ato gisulduhan para niini. Musa! Hilom! Musyo! Muna ko kalagutan mo. Kay mo pugong juga sa ako magimbuhaton ng mga kalihukan. Babae ka in taon! Dili ko babae! Maglinaki na sa kusugod karon. Kung di kinahanglan buhaton ko na! Musyo! Unsay mahimo sa usa ka lalaki nga di na ko mabuhat ha? Sutihi ko! Unsa? Ayaw kalibot ka babae kang buhat! Mababae ko lalaki, parihas ra na! Pinuo ko. Diya ka na? Kaniyot lang. Ngano? May sulti pa ba ka? Haing napita may mutang ang panimayan ning Solotorio Visconde. Ngano? Gusto ka masayod? Aron ikaw ang musong? Ha? Nung kabuta? Kinahanglan sultihan ko nimo. Kay ako kining kalihukan. O ganong moingon ka mang imong kalihukan, ha? Ngano? Nakasaba sa nimo? Dako kayo. Unsa? Kanang iyang paglatos nimo. Piluon pa ka na sa libo kay gayon. Una makatupong sa mga sa ngayang nabuhat diri ka nako. Musa, sulti ko kaya siya dapita magpuyo. Kay karon dayon, sulgon ko siya. Pangita ako na siya magpuyo. Basta ako, di ko musulti nimo. Ako rani. Kay ako'y mangunay pagsilot ng tawana. Sulti ko! Ayaw ko pugsa! Ngano, pugsa na ay? Sige. Dili ka magkamusulti, sige. Ikaw ang masunod. Diya ka lang. Nilakaw siya. Ug biguwa ining payag. Senyorita, iinpag ka, senyorita, uy. Ha? Imo kong gitawag ko, senyorita? Ngano ko ka? Mao may ingon ni agaw makakagahom nga magsenyorita ko nimo. Unsa? Siya nang naglingkod sa hagdanan sa payag. Oo. Uy, nagkuot man na siya ang cellphone. Na, makakita ko na siya nang kay, taawar, nadayal iya cellphone. Ayaw lang pagsapa. Maniid lang ta. Tanawa. Naana siya kasulte.
Bastian, gusto kong bantayan mo mayo si Busyong. Nga dili siya magkagawas ng dapita. Ha? Nga no magkagagaw? Doon siya tumong nga musong sa panimay niya itong nagkastigo niya. Nga no? Nakatuwag siya? Oo. Uwa niyo mo pangutan ako na haing dapita kay kitinalan mo song? Huwag mo tugan. Musa bantay lang. Sunda ko na mula ka mangyod. Oo, magkagagahom. Sige, bye. Bye. Sila si Tilde o Kennedy. Nagsigig tanaw na ko din eh. Magpatuo kong dili magkakitaan. O paingon ko nila. Ano magigsulti? Yara ko sungkod. Tabi! Tabi! Maligsan mos buta! Tabi! Tabi! Sunod lang puti. Ayaw pag-una. Tabi! Tabi! May anas ng anay. Doon na lang. Di man lagi makakita Kennedy. Nagsungkod man. Bitaw da? Kadita kaya akong sugaton. Sige, alalaye. Ale! Ale, uy! Hinay lang na. Lingkod diha. Lingkod na ka ha. Hay, dispus yung buta. Ikaw ramay ni tuwa sa sud sa payag, nag-istoryag ang yang nurse. Matay, lahi nagyukais bus yung karon no? Di naman sa mga istorya o mga pobre, oy. Oy di man. Makigsulti man gihapon. Di naman lagi mo gawas-gawas. Asyusa naman. Kanadato na. Isa man. Ingon anak magyud ng tao. Nanasad ka man. Namiidasad ka. Kinsa man siya ang himalikas ning tiguang? Ako ni buta si Tilde. Oo, lagi. Ang himalikas lagi ka nga tiguang. Ay, lamog kahibong nga si Busyong di na mugwa sa akong payag. Anhara na siya diha. Ano man? Buta? Di na ko pagawason kay delikadog madisgrasya. Unsa? Madisgrasya sa unsa man? Makamaw na siya mo gamit sa mga armas. Mupaboto, sinati na kayo. Pero ka. Musa dili mayong mugwa kay madisgrasya unya. Pero makigo siya langgam, oy. Buta, nganong ingon naman di anang imong pagmahal kaniya? Gimahal ko siya kay naluoy ko siya ang kahintang. Kamo, wa ba di mo mamahal niya, Tilde? Tabagan nang. Nagmahal, oy. Pero bangulata lang lagi. Maunay nakalain anak niya. Pasag di siya kay batanon pa. Diin man na siya makatod o gamit sa mga armas. Niadto din na siya sa imong armory, buta. Oo, nidto. Wala ko mahibaw nga dito, nag-practice di ay. Sige pabutos mga armas. Mao to akong gibauran nga dili magwa. O nara siya sa taas, kauban ang iyang nurse. Isab na maayo nga ingon siya di ana, oy buta. Isugra ba ng bayhana? Tingalig magpataka lang unyag pamusil. Maunay akong gikahadlukan. Balik na, nurse. Mamainit Snacks ba? Uy, naman lagi tinimplahan nga kape. Para ako, ni? Siyempre, iyon mo na. Ako nagikutaw daan. Di man ko mga pikoy. Sige na, na lang na. Anugon ngayon. Sige na, gamay lang. Nasa slice bread, Narang palaman ay. Gusto ka kung butang palaman? No, uy, ayaw, uy. Madugo ikaw may musilpi na ako. Ako antay angay musilbi ni mo. Sige na, kaya mabugno na. Imna na.
Salamat ah. Lami da. Karon ka, makatug ka ini kahuman ni mag-inom ng coffee. O makalakaw ko. O dili ka makapugong nako. Sige pa, huwag na. Sige. Dadayin, higo po mayo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa bang pamangsumpay ni Sugilanon. Busyon ang Dispaser. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni John Bacalzo. Music, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Alden Brian Verula. Soundman, Ricky Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ito ka-listeners, ang purple sa busyong ang Dispatcher. So, tingala mo nga ang video gahapon. Karon maugya pong purma. So, ako lang gikuan ba para masumpay ba, ma-uniform ang video ba, no? Gahapon o karon. So, maura gahapon nagkuan. Igang kayo diri mga ka-listeners, kay udto na. Dag-om siya, pero init ang panahon sa dag-om, no? So, igang kayo, paningot-singot. Na, mga tumakal sa itong video karon o pasensya kayo kay watak upload ga BE kay kuan bawi-bawi kay og tulog mga ka-listeners kay lambad sa og yun yung mga kadlawunan, no? Bawi-bawi kay tulog. So pasensya kayo yun, no, sa mga napaabot na, pero gitaas-taas lang po na ko ang video para di na po, para makabawi-bawi po tayo ba sa kanang watay upload ng adlaw, no? So ako lang taas-on ang video kaya naga po yung comment nga bitin ko, no? So pasensya kayo, pero pinalan bago ko mo pahuway ba og kanang saktong tulog kay labad kay sa mga ka-listeners, no? Di ko ka-focus og edit kung labad sa ulo mo na mga ka-listeners bit, no? O manginakot ko sa inyong pagsabot, no? O, ako na nang gitaas, no? Lagi pa yung reklamo nga bitin japon ko, no? 3 hours na gito kape, no? Hapit mo 4 hours kay napunaan sa video, pero taas na kayo na, no? So lagi po yung nabitin kay wala kita ka-upload gahapon, pasensya kayo. Nya, mga ito mga ka-listeners, kay magsugod na po kong ariyan sa pobreng milyonaryo. Pagi, taas pa kayong trabahoon mga ka-listeners, ang pobreng milyonaryo. Di madali-dali mga ka-listeners. Nya, nagplano pa kung mag-arrange pa po ko sa katong ipuli sa takisa, no? Iampo ko ang kalag mo, no? So, kinalan patarong og arrange kay para dili makapiright ba. Hinaot ko sa inyong pagsabot yun. Manghinaot ko sa inyong pagsabot yun. Okay. Ako po na hangin-hangin nagsugod. Pero murag naman ko nawa naman siguro bagyo. So kusog hangin diri mga ka-listeners. Og murag susunod na lang ko magbasa sa shoutout mga ka-listeners, no? Kaya ang akong ipakita karon ang video man taas makayo, no? Sunod ako magbasa sa shoutout kay nakuha man sa itong video karon, no? Ako magisumpay ang video ano yung itong drama. Okay, ako man tang iblain pero na-appeal man, no? Ito na lang i-appeal ini kay na mag nag-request nga atong i-unboxing, no? So ato na lang yung i-unboxing connect aning ato ang drama nga gi-upload. Okay, morto kayo gabalik-balik na akong istorya. Thank you so much for watching. O God bless itong tanan.